ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angkay, kita ni Tata Badong aw. Apay? Hindi, nakatugaw mat ija waiting shed. Amom ka di ti aramiden na. Nakadumog mat. At bilbilangan na. Ha? Ay, ada? Kwarta di bilbilangan na aw. Kwarta. Ay, adu nga ron ati kwarta na ita. Naglako ngamin itinateng na. Ay, Iso nga ado ti bilbilangan na kwarta na. ay, ganun. Ay, ni, Ay. nakita na tanangkay. Na. Imbulsanan ti ado a kwarta na. Ay, inakman ka sarita ka na kan. Patsyamit no ikan na kadayta iti kwarta na. Kit no naghimot ni Tata Badaw. Ay, paray. Ay, di nakasasidgan paray. Na. Umadayo ka kanyak. Apay nga kat agkumparita mat. Ay, uray pa ang kumpare ta. Ta saan ka lang ta mabalin nga umasidag kanyak. Na. Apay anak ka is istrikto ka kat awan mat virus ka. Ang mga nuhuldapon na ngay. Huldapan? Dahito apa na grup-grupa huldapan. Amaw ka nakitam di bilbilangag nga duwa kwarta paray. Iso nga ron nga inasitgan ka. Ta amok nga ada ti takwar maw. Ay, di nakhuldapan paray. Na, apay masapul huldapan ka. Ay, dumawatak lang nga. Apay, tikunam ikang ka. Kino agkumparita. Apay kumaasaan nga. Iti nagbanggagak, tinulungan na kaya. Di ka kami nagpatulaw. Kukwak lang dito yung kwarta paray. Kukwak lang. Na, ay, naghimot kagayam. Kagawan, amaw, no, sino ti kaadwan iti kwarta dito yung kabildaran? Ay, saan asyak? Hay, awan to pa igatang ko ni ti ilakok. Ni Tata Badong. Ado ti kwarta ni Kabadong. Nagpost ko lasag sa sangaribaw. Ay, kat mayat man no kasta. Ado ti kwarta da ken ni Maritoyang. Magatang damin na kaya. Daa, May gatangan na matan ni Kumarik Atuyang iti sagaysay na. anya? Abay awan sa gaysa ni Nana Tuyaw. Awan Ta saan mo't ama sagaysay ti buok na no kasta nga umay gumatag. Ay, kaasi mo nga ron Kapitan, adaman la damagag. Anya day ta, maray. Nakitam ni Badong kaw. Kino nakatugaw iji waiting shed. Nagbilbilang iti kwarta, nagadaw. Apay saan pa ang nagaway? Saan nga raw kanay awan bagas may? Ha? Awan baga sukat no? Ay, nagaduti kwarta na. Ay na, Kapitan, ilumlumeng na ti kwarta na. Apay di nakaikikan, maray. No inikanak di adda ko mabagas may. Ay, kas jay. Unay mo ni pari badungan. Isugayam ada ka, esti pa nagkatkatawa na itay. Ada pa'y naibaga na kanyak. Anya day ta na ibaga na, Kapitan. Jay kano kwarta na, kukwa na laeng. Ay managing bubukod at talaga. No kwarta na, kukwa na laa. Ay, agsidaak manang iti tangad kentalyaw, maray. Apay ako nam nga agsida ka iti tangad kentalyaw kat nagado ti kwarta ni Badong Maw. Ay na, kwarta na kanulaang, maray. Puunay mo't daytan. Iso siguro asan anagaw away, tadi nakayat nga ikan iti kwarta na. Adda aya sa bali a pagawidan na. Awan mo ti amok, maray. Saan ka madanagan? Taagawid mo't lang iji balayaw. Nadilakat mabisinan. Ay, napansiguro anang restaurant? Nang restaurant nga isaw? Ay nakasta na day jay, maray. Ala, bayam tabagbaga aktuman inton makitak. Saan ama balinday ta nga ar-aramiden na ka? Kapitan, panagkunak, saan adungdungwan ni Kabadong ni Maritoyang? Ay, madlaw mo't ngamin asaan. No ada kwarta na, kukwa na laeng ka na. Ay, nagalas nga ugali ti asawa dayta niya. Ikan na kumamot ani Maritoyang iti kwarta na. Tagatangan na mo ti kayat nagatangan.
No sakit kas tatyar aramida ka ni Banang. Hmm? Nimot ka badong dayjay. Naggapon samot ijay ilay. Di na pa insurot ni Mari Tuyang tapno makapasyar kumamot. Inton makasarita, bagbaga aptaw. Tao no makitak tumay, bagbaga akman, itinaawang. Adugayam ti kwartam ba daw? Nagko na. Amin at tao, ibagbagada nga adu ti kwartam. Ay awan ti kwarta. Ibingayan nakmut atanay awan bagasta. Apan ka pa lang umutang, ijitersina ni Kumari Makwanak. Na, umutang ak pailaan kat adu ti kwartam. Anwam ngay day ta kwartam. Awan nga rod kwarta. Idate nak kumamot Di nakpay pulos hindi day. Ay adula amin. Date nga ibagbagam. Bagitan kan. Na, Walay, saanin nga uso na kita. Date na kita. Adula amin. Anya ter aramido ni Tata Badong ijay sirok ti Bayabas, Chep? Agbilang iti kwartana. Ado talaga ti kwartana. Awan lakit, agtungaw. Sana bilangan ti kwartana. Una na siguro, ako huldapan tayo. Sino kumangay ti mang hold up kan kuana? Sapay oray lagtalikod ngagbilang. Si puta ma, makaadayo labas sait, bilangan naman ti kwartana. Ado talaga ti kwartana. Adu kat no ilemlemang nanto paya bilangan. ay, napanagdag ako, kapitan. Sana ko nadungdungwan ni Badungkaw. Ay, kaasi kabit mare. Nagado ti kwartana, di nakpayikan. Kunak nga i-date nak, ngam di nalagta kayat. Wan kuma. Si kalatan ati pangibaga kiti sakit tinakam kao, kapitan. Ay, wan Nalipatan sa ni Badungkaw jay timsong miday. Adagayam timsong yo. Bada, kapitan. Malagip mo pa jay kanta adungdungwang kantaw. Day tagayam ti timsong yaw. Kawan, dong-dongwan kantaw, unay-unay. Indayo din kanto. Iti sinamay. Ay, wan, kapitan. Day tati timsong miday. Nagbalbaliw at talaga ni Pare Badong Maray. Sa baling arudan, nang runa tada kwartana, kaslasan na ko nga mamaw. Ribaw. Dandanin sa amit agbalin na 1 milyon. Dito kwarta ka. Oh, Tata Badong! Ay, saan kayo nga masinag kanyak? Lumabas kami lang dito ipagtugtuga, ma'am. Saan da nga huldapan? Ada aya panunot mi kini Chip amang huldap keng kamay. Awan, Mike. Si kalang ti agpampanunot iti kas Tata Badong. Saan kami adakes at tao. Imbulsakon, diado kwarta. Una, ibulsam. Saan ka abilang ibilang? Napay ngamin ay bilang ka bilang tataba daw. No ngay maksayan. Ay, na. Daitan di aglalako iti ice cream, Tata Badong. Igatangan na kami mamagkini Chip. Oray saggay sa kamilaan. Ay, diyak kayat. Agpaghatang ka pa lang amin. Kat amumit na imot day tataw. Si 20,000. Kabadong, saan man na dita sangwan at itersinak ti pangbilangam iti kwartam? Ha? Apay, iparit mo? Saan? Ngam no ada makakita ken ka sa bale. Ta siputan da ka, ay hold upon da ka Sika siguro timang pampanunot iti dayta. Maray. Na. Ay unay kamutan ta pagbalinan nakpay a hold upper. Mabalay, ngay tuloy ko tagbilang, maray. Bilang ka bilang. Saan mo mat nga rod akis-kisayan day ta kwartam? Apay kumakisayak ngay. Ay na, di mo madlaw aya analadingit ni Marituyang, gaputad di mo pa'y maiturad a maidate. Ay, saan nga uson date, maray? Lakay, kun bakit kamain? I-date mo mat tadamot kwartam. Apay,
Kaya't mo aguraan na ka ni Marituyang. Imbaga na, gurain na. Talaga aguraan na ka, no baybayam. Pangidata ngay nga rod kinkwa na. Ay kat ijemat espesyal a restauran Sa bagay, hadulaunay ti kwarta. Kisayak mo basit Kasta tapno naragsak mo ni Marituyang. I-date mo, sagpaminsan. Ay, pare! Ay, di nakuldaban paray. Pangasay. Ay, pare, saan ka nga huldapin? Eh, nambarak ko maahulapin ka ngay. Apay ngay timing mo pa ilang agbilbilang ak iti kwarta. Saka umay. Na, ay nakatalikod ka? Jakmat amo nga agbilbilang ka iti kwarta? Apay ayang amin nga umasasidid ka. Ay, may ngamin ni Marito yang iji barangay hall. Kahit agsangsangit. Anya. Tapay manay. Anya nga, timay na imbagaking ka. Eh, di mo kanundungdung wen. Hehe. Ilam mo di pagbagana mo dahi taba. Bakitan? Eh, nagado a kwarta. Di mo pa'y maigatangan mo't iti kayat na. Iso nga ron nga ag-date ka may intun bigat. Ah! Ay, mayat ano, agdit kayo. Wait. Ag-date kami man langay. Tapno awan may pagbagayaw. Ay, una. Tapno di na panunutan, di mo dungdungwan. Ay, sus! Ay na, no dong-dong ulang. Dong-dong-wag ni tuyang kaw paray. Sino pa'y kumati sa bali a dungwag ngay? No saan nga isa? Siya kung timang itulod ka ta kayong agnay. Apay, awan ti sa bali na napingpinta sa tricycle ang mabalin na pagluganan ta tuyan. Ay na, daytoy lang ang tricycle ni Kwarog ti kapipintasan at tricycle dito'y kabildatan. Pudno dahi ta, tatabadaw. Isong haglugan kayawn. Mala, aglugan ta nga rutan tuyan. Sa dino ti pagditan nyo aya. Ijay man kanginan na restaurant, ijay ilay, Kwarog. Sa dino ngay nga taday ta kang ina na restaurant. Ne, apay, di mo amaw, no sa dinaw. Kalakaan lang ti amaw. Ijay kanginaan nga raw, ti papanan may. Sige, birukin tayong taon no at datayo ni Jay. Iso daytoy ti kanginaan a restaurant dito'y ilay ba daw? Kituan, Apay deta papel ken bulpine. pagilistak. Nya tilistam. Ay na, ag-order ka kitin, ti kayat mo. Sana tila damdamagam dita. Nagmayat din ang idetan kanyak ni Badungkaw. Talaga nga espesyal. Ay kat nasaya at ata naragsak ka. Maray. Dakkel siguro tinagastos ni Kabadong anya. Kano nagngingi na dagiti makan ijay. Danom sa lang ti kalakaan. Ay na, agraman danom, nangina Maray. Ay, mamati akaun. At talaga adung-dungwan nakpay lang ni Badungkaw. La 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 la. Tuyeng! Masinig ka man ditay. Tuyeng! Oh, apay. Makitam dito eh. Nay, day tamot jay listaan ako nam ijay restaurant. Wait, bayadam dagito ya. Anya, bayadak, tapay. Dagiti kinkinan mo iya restaurant. Naa, enlistam kat pabayadam kanya. Kituin na. Ay sana mabalain, mapanak agreklamo kindi kapitan. Ay, reklamo ka la, reklamo. Basta bayadam dayta. Umay ka manin agsangit iti sangwanak maray. Apay, anya ayate kayat makut indit na kamot ni Paribadong. Ay, kasano ajak agladingay, kapitan. Oh! Kat inlista na gaya mami na kinan ka. Ita, pabayadan na kanya. Anya? Ay, unay mo't day giant at tao. Pangalak nga iti pagbayad ko kadagi jay, kapitan. Sapay namin adua ka na gordang. Ha! Ato pala, may tikwarta. Nagtabilangit manay. Ay, paray! Adulat tate kwarta ba? Duwaribaw. Ah, Ay, unay kan paray. Adda ka manay. Ay, makadlawa kong king kapari ah. na. Tunggal bilang ang kitikwarta, adda ka. Itiming mo mga umay dito ayang ko ah. Adan sa akin daki sa planom.
Ay no adadakas idi pay lakuma. Umay kula ibagaken ka. Asaan ana saya ti inaramid mo kani Marituyang. Anya nga dayta nga inaramid ko man paray. Inlistam dagiti order na. Pabayadam ken ko na. Apay nasayat dayta. Apay, daki sa yatik asya paray. Ay madi. Ha? Apay namin ta di mo man laikan mat iti kwarta na. Bilang kapay bilang. Anya nga ro taramidag paray. Ay ikam. Hindi mo papabayadan di kinan na idinagdate kayo. Jak matin makitkita ni tata ba dong agbilbilang iti kwarta na? Binagbaga ngamin. Kasta ka di Uncle. Sana mabalin abukbukuda na di kwarta na. At dapay mangag ko reklamo ni Marituyang. Kung takon iti kastauna, hindi pari ba daw? Ay na, tatabadong. No agin awa ti biyag mo, nasken lang mat akaraman ni Nanatoyang, tasawam lakat nga ron. Ala si Jay! Didan tinagipusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Napanakaw ni Jebang Tagto ya. Saan ka lumablabas di tatersina ni Marijuanang, ah? Nay, sa dino ngay nga ro, ti pagnaak. No saan nakalumabas ti tatersina na. Magnakan ijay ayan ni Kapitan. Anya, ay naganda yung ngay. Mabanugak mo ta. Kin mabanog, ginuang kaw. Saan nga ro da mabalain alumabas ka di tatersina di kumarik abaak? Taapay asaan na ya. Gaputakos ko silapan na. Ay dinak man niramraman. No at saan nyo nagkinawatan, dakailatan, tagsarita. Saan ka nga ro alumablabas kunak no kayat mo anasayaat ka? Kayat mo, tauray si ka, kit iraman ko aguraan, ah! Anya, Waraw, sa dino ti paggatgatangan. Ijay tersina ni kagawad ko anang nalaklaka nga mintila ko na kanas asidag. Saan kan amapan gumatgatang di tatersina na? Apay mo ta saan? Kano nagsungay? Uray ata nalaka mo tila ko na. Naglaingag ko silap, ako namlano asinaw. Apay, kinusilapan na ka. Ay, permi ah! Isungarod ako na, kasaan ka agumatgatang di tatersina na? Ha? Baak lang rudang nagsungit pa yun. Suka, asin, bawang, suka, asin, bawang, suka, Ay, asin, Jack! bawang. Sa dino ti papanam. Suka, asin, bawang. Ah! Papanam ko na! Ay, di nakman kasarsarita na natuyang. Tamalipatak di mapan ko gatangan di tatersina di kagawad ko anang. Di tatersina day taas sungit abaak ti mapan mo paggatangan? Wala. Apay ay aday di ako marim. Ay, saan ko ako maridayay? Saan? Apay ngay. Ha? Iso nga ron na saan kan amapan gumatgatang ijay tirsina na, ta saan kami nga agkumaray. Nagado di ta tirsina amabalin mo apaggatangan. Apay apinayapayan na kang kail. Itay kapay ngay ayaban. At dangarudururaya ka pa sa hiros ko abalasang. Ika man gumatang iti pumadak. Jakon mauray di pa sa hiros ko abalasang No pumanawa ka di paradaan. Awan usarek. Kaya't mo aya asugar-gar ti buok ko amapan iti barangay haul. Uray talakay ka mutain. Surwam ki di tilakayan. Ayan nga ti igatang ka. Piso. Piso lang. Adayamot piso pumada. Jatirsin na ni kagawad ko anang. Mabalin mo at tawaran. Basta'y bagam tinagan ko. Mabalin ayamot ti kasta. Aramidak mo data.
Tunggal mapanak gumatang iti pumada. Tawarak iti sa lapay. Ket patawaran mo ni kagawad ko anak. Kaya't nasa wine, napigsa ka kinikagawad ko anang. Isungaron nga ijay kaamapan. Ang kasanungay, iparit mo't ni nanatuyang nga gumata ijay tersina ni kagawad ko anang. Apay nga iparit naman. Nagapadansa nga main. Nabayag na nga kumarin. Agapad na pailaan. Isuan na yun nam dito igatang kao. Tayo jay sa bali at tersina ti paggatangak. Pangalaak ngay kaawang kwartak. Pispiso lang ti kwartam. Day tala ti imbati ni Antim akwartak. Hey, si kanti mapan gumatang iti pumada manggay. Mabainak man lang at tumawar kini kagawad ko anang. Sapay ko na ni nanatuyang nga nalaing kanong agkusila. Piso lang ti kwartak kagawad. Mabalinak lata ka di agumatang iti pumada. Mabainak no sugargar ti buok ko amapan iti barangay hul. Ay katuon kapitan. Si Gudmat nga umay mon daw dawatan tilakok a pumada. Agin babayad ka laag. Ay! Nadlaw mo gayam. Saan ka kuman a discountan? Ang mga nutuladam ni Kumarik at Uyang. Akal pa saan ajak pinautangan. Saan na ko nakasarsarita? Saan pa yun alumablabas ni Titersinak? Puno gayam di imbaga ni Kwaraw. Pudno. Adapay damag ko akasarsarita na amin at tao tapno saandan nga umay gumatang ni Titersinak. Ure kasarita na kagawad. Jak surutan. Apay kuma? Agyaman akno kasta, kapitan. Nagaji pumada. Mabiit laang ta mga laak. May salaang. Pag pumadak lay tangal daw. Natoy. 5 day ta. Nagadumatan. Katapno saan nakaamaawis ni Kumarik at Uyang asaan agumatang dito Tersinak kapitan. Saan to ang mapasamak day ta? Nayon ako iti may sa day ta pumadam. Adan adinak maawis ni Marituyang. Umayak lata gumatang ditoy. Nay, abaya, yung tataba daw. Nagadayo matan ti pagnamapan di tabangkag mau. Huwag nga raw. Nabannog kami ni Tinuangkaw. Nagasidaga pag nani jay sango ti Teresina ni kagawad ko anang. Sana ka mabalin na magnadita. Iparit ni Tuyang ka. Ha? Uray si ka. Paritan na kamutamag na ijay. Wine, di na kanilot-lotwan. Numagnak dita. Ay, narigat ti kasta. Di nakpay kanu itimplahan iti kapiga. Ay, dakala talaga tigura ni nanatuyang kinikagawad ko anang Surutek latan, ti kayat ni Tuyang ka. Ay katuna, narigat mait no saan na ka nga ilutwan ni nanatuyang iti kanam. Agri rin na ito inuang ka. Nabanugay. Apay, kapitan, awan pa'y ni Maribanang. Bakit? Wala pa. Awan nga rod kay nistorya. Di kagawad ko nang ngay. Anya mo day di ako maray. Nakaimimaw. Saan mo't Umot-utang aklaang. Di nakpay pinautangan. Kat no papautangan nakmay. Libre pa'y no maminsan. Sika tasi ka nga rod ti kapitan. Kat padasam nga umutang manan Itapay ta nagsulo account. Ay saan nun, kapitan? No na minsan pinabainan na. Diakon ulitin pa iti umasidag. Sana nasaya at dakaapan Ay na, urayom kapitan, nga agsinungbat kan agpinungot kamay, iti dayjay akagawad mo. Madi dakas data. Kababain. Ikan tayo kidi iti pagnakman na. Saan tayo na mapan gumatgatang iti Tersina na? Isa pa ti discount ko no sakti mapan gumatang. Papautangan na ka? Siyempre. Apay nga raw dadi nakpinautangan. Mas daawak man. Iso lang ayatad da Tersina na. Ha? Nagado dita! Anya mo ten chip. Nagngingi na tila ako ti sabali at Teresina. Agasam nga ije asinagat-gatangak iti 5 pesos ije Teresina ni kagawad ko anang. Ila ko da iti 10 pesos. Nagnina nga yain. Isungarod amas kayat kulata ti gumatang ije Teresina ni kagawad ko anang. Uray ije sabali at Teresina. Nagnina mo ti lodda. Apay kumasurutan ta ni nanatuyang.
Asaan ta mabalin agumatang iti tersina ni kagawad ko anang? Ungaw, apay nga minasurutan ta. Isulaang mo da problema na kinikagawad ko anang. Lapisan ka pa dito balayo, paray. Napay, nagadayo, nagnaamon pa rin. Iso nga binti kaya ni tuyang ka. Ay, amukon. Agin ginura da tuyang kin kagawad ko nang. Ay, namuamutan, paray. Una, apay ada agtalinad a sikreto kanya. Why, kasi ka nga minti kapitan. Iso nga mum amin na mapaspasamak dito barangay mau. Ay, matulungan na nga ta, paray. Ay, karamidak ti ka ba ilak at tumulong kun ka? Kasta, ti kapitan. Anyat kaya't mo atulaw. Pagkapiyam kumaidah, paray. Ay, wala niya. Ay, mayat din na panunot mo ah. Nagriga mga minno, adayo ti pagnaan. Ay, wala. Makabanaw, paray. Kagawad ko anang, dituya kong tersina magumatang, tanalaklaka tilakom. Katuan mat nga men, nagkunaaya amapan kayo gumatag dita sa bali at tersina. Doble, tiganan siya da. Nimat nga min nanatuyang. Ay na, saan nyo nga min apat-pat yan dahi atuyang? Apay nga min aya naginura kayo. Kasanaw, idim mo na, may salang akin day, ti ut-utagan na. Idi si Marunaw, may sa kilo a bagas. Idi kwan, may sa kabanan na bagas. Umad-ado. Idi kwan, kayat nan nga utangan to'y buo at tersina. Ay, madimot aday ta kagawad. Talaga amaday. Jakon imanugot iti dayta akayat na mapasamak. Kaya't nansamot nga ison ti aglakaw. Ay, jakman amo iti daydi ako marek. Isumot lagaya maging ginura kayo. Ipautang ko kit din dati amin alako kenkwana. Ay, sana mabalin ah. Ay. Sika, anya tigatangam. Nalipatak matan kagawad. Nakis-istoryak namin kan ka. Anya, ay puunay kan. Ala, agawid ka taing kadamagan no anya ti pagpagatangdakan ka. Ay, kapilitan na. Ay, unay matan. Makabanog ti kastaw. Ayunay kabitin tuya. Gagap-gapok pa lang ijay bangkak, ibabaw nak manay. Mapan ka lang maggumatang iti bagas. Di pala si kamay. Nabanugak nga rudan na nagtrab-trabaho dito'y balay. Mapan ka gumatang, no kayat mo timangan. Unayin, mapanakaon. Mapan ka mulagayam, itay kumapaya. Mano na ito itidid mo? 3-5 piso na ita. Lang, 15. Kanya kumakit, magatang na ito 15 pesos. Ay na, damagatang na ita, inkakidain. Ay, asino ngay nga tati agpatawar iti lako da bagas. Waraw, adam mo ngagpatawar iti lako da bagas. Ay, awan ata tabataw. Adda nga magatang na abagas na ito 15 pesos. Panagkunakat awan. Ayo, awanay, kasano da ito yung ay? Ang padasam ati mapanijay tersina ni kagawad ko anang. Barang lakwan na ka iti 15 pesos a bagas. Ay, una niya. Ibagakan ka, agpatpatawar ni kagawad ko anang. Ay, mapanak mangarod dita tersina na. Anya, 15 abagas? Ay, awan maitid ko abalor ti 15 abagas. Kano'y bagbagada, mabalin ka kanong agpatawar, maray. Katuan mo, Ni Kapitan, patpatawaram. Siyak, san kiday. naibaga na day takan ka. Why, iswa di mo kunain maray nga dapang paboritaw. Tsak kayat nga agririri tayo. Alaman langan, lakwan ka man langan iti may sa kilo abagas iti day ta kwarta ma 15 pesos. Kasta, timayat maray. Ngam ni tuyang mo, jakla pinautangan, gimoran kanyak. Tila'y bagbaganan kadag iti daduma. Ay, dispensara mo ni tuyang kumaray. Tada talaga maday nga ugali na, numaminsan. Alangan mat nga ipautang ko kenkwana ti amin alakok. Madia. Kita man lang. Tada talaga maday nga ugali na day ta kumaray. Mala, tabagbagak, maray. Nagsingpit na talaga ni Marikwana nga niya, paray. Agasam ngay, linakwan na kiti 15 piso sa bagas. Di ka lang mabain.
Awan pa iti puunan na. Tinawaram siguro. Ay, sa paray. Diyak ang mau tagtawar. Ay, bagaam ni Marituyang adi na apaan ni Kagawad. Tanday, nagsingpad. Wain, ibagak tuking kwa na paray. Ay, mapanak mamut gumatang iti pumadak. Kay, tumawar ka, Mike. Eh, gatangag iti piso Humanay ayamo day tapiso paray. Umanay, kayat ni Kagawad. Ay, di ka lang mabayin mo, paray. Ita, man. Linakwanak ni Marikwanang iti bagas. Uray kurang di kwartak. Ijay tersina na tinaggatangam. Nagkunakan ka amapan ka ijay. Kitawang mo timayat nga agila ko iti 15 piso sa bagas. Adda! Sinursur mo kumaamin at tersina Ay, mabainak. Nagringa ba dahitan nga ipaparamid mo kanya akong ngay. Si kalaang ba't gumurgura ka ni Marikwanang. Amin kami, gayem may. Gayim magkita, neta nagimot at taaw. Nagalas ti ugali na. Ay, sikat na alas tugali na tuyan. Sikat rumbang nga adaywan. Kaya't mau, te bagak ka nagiti amin at tao dito'y kabildatan. Nga adaywan da ka. Gapo iti na alas nga ugalim. Na, apay nga aramidam day ta kanya. Di ka asi akaw no awanan ti gayim kaw. Ay, talaga akaasi ka. Isungag baliw kan. Pati ni Kapitan, adaywan na kaw. Ay, katuwan na. Amin ko na ngarab. Isu atin na saya at ngaramiday. Mapankan, makikapyak, ni kumarim akwanang. Wait! Ay na toyang. Liklikam ti makiapa. Tapno na ragsak ti biyag mo. Ala sigay. Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joker Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangal. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angkal, Eh, apa yan nakapanimid ka di tatawa? awan nga rod ni Antem ta nagbakasyon. Agmay-may sa ka nga ro dito'y balayaw. Ewan Kahit, anya ko mati problema. Problema ti awan aglutaw. saan aday ta? Umayak aginaw. Tapno saan ka maladingitan kabayatan ti kawan ni Antay. Kwa, mabuti nga amaturong ngagmay-may sa iti rabi. Anya! Unay ka mo tananggal. Napay ko maamabutang ka. Di mo ibagbaga. Mabuti nga iti alalya. Alalya. Awan ti alalya, anggal. Diyan nga awan. Sige, tapno saan ka ngagbutang. Umay kanto kaduanin ton rabi. Kasano nga ti panagrundayaw? O di baon mo pa ilang dagiti kakadwa katanod nga grunda. Ay sige, ay tani, mabuti nga talaga iti alalya pukul. Ha? Nagtakrot ka talaga, anggal. No siyak, saan ko akabutang ti alalya? Tasan na pudno dayta. Agasem nga ita makalawas nga awan ni Maribanang. Niyapay ngay. Kanapan nagbakasyon na. Ay, katag may sangarod ni parinting dito palayda. Sapay adda taktakrut na. Anya? Dahita kumpari ka, Kapitan. Takiraut. Wag, di mo la ibagbagan iti sa balay. Anya kumangay, ti kabuting na. Alalya. Pirme iti buteng na iti alalya. Laklakayanin, mamati pa lang iti alalyaman. Kano iyo barangay hall, adala ang mangag ng agkarasakas, mabut-butengan. Mayat ang araw, abut-but nga, nukas ta. Ay, shit! Ada pasaheros mo. Mantamag pa ilang aglut-luto iti pangaldawan ni Uncle ka utungan. Ay, aglut-luto ka gaya. Wala sang pay matdi agururay nga pasaheros mo, ship.
Ay, saan pa imot analuto da ito kanan ni Uncle tungan? Sayang ano di mo ilugan da jay. Nagpudaw pa'y mat nga long hair nga ababat buok na. Ay, sika pa'y lang ti mangitulod tungan. Padyang harod ag sumbangher pa nga kalid na. No umisam kat ay na. Ag parang jay dua nga kalid na. Nagpintas. Anya ngay nga raw. Panawak da ito lutlutwak tungan. Ay, mabisin na kung kwaraw. Oh, Ay, sos. mabisi na ni Uncle ko tungan. Ay, sige nga rod. Siya konti mangitulod da jay nga adati kalid na. Ay, sayang. Sayang nga talaga tungan. Ay da. Ay, nalpas akong anagan. Tarak nantikin na din. Nagmayat ti agilad. Siyak pa iti agi kalun ko iti nanganan ta. Ah? Ay, isumo day tatar arami din yan time. Tunggal malpas kami amangan. Kalpasan na. Siyak pa iti agi now. Una. Kasto'y tumanin inton rabe ay. Ay, win. Tani awan pa ilang yan time. Di sana ko na makapagpasada. Tas si kanti asikaswag. Ay, bayan pa ilang data. Pasada. Ay, sayang din napinta sa balasa nga pasaheros ko kumaitay. Nagado di ta napipintas ababalasan. Ay, tingkagin na. Maturog akpay. Rigan nak tumanan. Inton madamdama. Ni Uncle mo nga, kwaraw. Nakaturog adagos kalpasan na nangan. Ay, nagmayatan, tibiyag na. Siyak ti aglutluto iti kanin na. Siyak pa iti parainaw na. Nagsenyorito mo tayo. Inaggumatang iti kapi kan asukar. Tay timpla ka no iti kapi na inton makariing. Ay, agasim nga, dahil tapan lang asikasong kingkwana. Angkel ko nga raw. Kasimot ano ang mga sikaso kan kwa na. Kaduag pa iti rame ay tamabutang ka no iti alalya. Ay, awanan ti pagdawatak iti buggoaw. Nagado dita, akaaruba, mabalin mo apagdawatan. Ay na, nilaang maribanang ti mangmangtad iti buggoaw. Naimutan dagiti daduma akaruba. Ay, una niya. Awan gaya mita ni Maribana. Ni kumamari ko anang ngampulaws adi na kayat ti agpadawat da di ako maray. Takayat na, puro ginatang. Uwin ata negosyante nga raw. Ananusan tapay lang arud ati saan nga agsida iti binuguungan. Anya ngay nga raw. Apay nga anusam ngay. Kit mabaling ka mga agsida iti naimas. Ada kwartam ngay gatang mo iti naimas. Ay, nagkapoy ka na ayatuyan. Usarang mamaday tanunot mo. Bayam, tasyak ti agdiskitar iti pangarabiyan ta. Pagdiskitaram manang. Ay, basta siyak ti makamaw. Aguli magkalaan ka de. Rabiin ko raw. Unang gail, isong agsilawtan. Pag silawam amin asilaw ta mabutengak no nasip nga. Ay, anya day joy. Nangag mo dya karasakas. Awan mo't nangagkuang gail. Kadno da. Isun samot dya alalya. Maturog kakit dain. Ada talaga. Apay, di mo mangag. Ha? Ay, denggak man na yung bag. Ha? Dangag pa siya. Tubatin ka nga ada alalya awan port. Anyang iti ramitan tananggay. Ay, agkumutan. Dito'y tansilid. Santan arum-rumwa. Ay, talaga gayam nga dalalya dito'y balayuang kain. Di ka natagari. Na mga numangag nakakit umay dito'y silid. Kasta unay ti nervyos na kita gulitag. Ita, ta nakakumudan. Mabalin ko na mapanmang pili iti manok at iliwag. Haddan si damay, kinituyang kao. Anggay, nagkikiyak matindag iti manaw. Huwag na raw da. Al-alyang atati manok da jay. At ang sama tagtiltiliw iti manaw. Kit al-alya ati agtiltiliw. Ay, kurag. Agkumot talaga. Saan samot nga alalya dahi di anggay. Di mo ipilit. Al-alya. Kaslamot nga minagtiltiliw iti manaw. Uray tinggam o. May al-alya lang ta. Nakabutbutan. Makapanerbiyos.
Makitam jay bagbagam nga alalya dita balay da kapitan. Ship. Saan ko nakita? Ngam nangig ka tungan. Ay! Anya nga tinangag mo? Di karasakas kan kiyak ti manok. Ay, no adya karasakas kan kiyak ti manok. Alalya datan. Isumat ti ko na ni Uncle Kaw. Iso ang nagkumot kami na. Amangan mat no saan gayam nga alalya nga diyata. Alalya, isumat ti ko na ni Uncle Kaw. Suruam kit din ni Uncle Kaw kat laklakayanay. Sa bagay Kun isupay ti kapitan tayaw. Saan ka kit din amamati kan kwa na? Ay, uwan gayam niya. Ship. Mamati akon. Pampanunotak lang mat nga men. Anya ti pampanunutam tungan. No, apay mat nga mamati niya kapitan iti alalya. Apay, no kapitan. Saanan arumbang amamati iti alalya. Rumbang nga naturot kay di at kapitan garod. Awan kabutang na oray alalya. Manungat ang aldaw aya nga awan ni Maribanang maray. Makalawas ka no. Ah, ay, nasaya at mat ano kasta. Na, maragsakan ka nga awan ni Maribanang. Una, maragsakan na. Nay, apay nga'y kaawang ka istoryata. Ayun anya. Awan mangilibre iti meriendata. Ayun gayam. Ay, rumbang gayam nga aglading ita. Tawan ti pagdawatak iti bugko aw. Makapaikawa no awan ni Maribanang. Uray ni Kapitan, sigurado ang maikawa mo. Adamon di kwaro ka mangluto iti kanin na. Agasem manday ta apadang dongo ni kwaro ka ni Kapitan. Maray, anya ti umay mo gatangan. Ay, awan maray. Umay kula damagan no kaano nga agsubli ni Maribanang. At si daan niya o kanibadong mau. Ay, manok ti si daan may maray. Naglukmag amanaw. Ibatik da ito'y agparis akaraykay. Tengad kando apayak badaw. Si daan tamanan inton bigat. Nagkunaking ka, mangibati-bati ka. Si daam amin ita. Anya nga iti si daan ta inton bigat. Saan ka talagang agpampanunod niya? Mapanak manin agtiliw iti manok ni kumparik nga inting Ay sos ka na yun ang beton. Kasanungay numaamuan na. Apay kumamamuan na ngay. Kit pirmay tibutang na. Pagarop ng alalya di mangmangag na akyak ti manok. Ay, takrot gayam at talaga ni Kapitan. Pirmi iso amayat at akawan. Sumipngat pa lang. Maturog kan. Ay, uwan Ay, nungay umay manan di alalya. Ayunan niya. Ay, usar mamaday ta panunot mo. Uray once in a blue moon laang. Sige Uncle, maturog tangarudain. Ay, sapay kumatasaadan nga umay di alalya ita arabi. Apay ko mga umay. Kanayunan nakit din to umay. Adamanin nang ko akarasakas. Unang Uncle, nangig kumay. Anya kay, mamatikan nga ada alalya. Unang Uncle, talaga mamati akaon. Adamanin nang ko. Agkumutan Uncle. Unay mo day tanga alalya. Maruwamutin. Ti ko namkitay. Awanan bain nga alalya. Ay, wan. Napuskol kit diti pa nagrup-rupa day tanga alalya Anya nga tinapasamak idi rabi Ship. Tako na nga nagsubliman ng DJ alalya. Nangagmi man ti karasakas na. Kan kiyak ti manaw. Ay, makapanervyos at talaga tungan. Ay, una agnervyos kayo. Kahit agnervyos ka mo Kasla saan mat nga makapanervyos. Apay saan? Ibagbagak lang nga ruda na pudno ti alalya. Kasano nga, no? Saan mat nga alalya dyan nangangiyaw? Surwa man ni Uncle ko kapitan kunak Mike. No ngay, agtatakaw da jay. Agtatakaw. Anya kumangit itakawon na. Kataan nyo no nya ti, mabulay na nga takawan iji bulay ni kapitan. Tinalian mimot na imbag titawakan ridaw. Kasano kumamakastrak ngayon agtatakaw dahi jay. Ijay lang aya unag ti bulay ti mabulay nga pagtakawan na. Kat no nag-adu ti tarakan ni kapitan nga manok. Ay,
Ayun, anya. Naglulok magpay, pati dut-dut na. Ay, ibagak day takin ni Uncle Kaw, tungan. Saan na pa'y binilbilang dagiti tarakan na manaw? Ay, badaw. Isardeng mo, day arami daw. Tama nga numatiliwan na ka ni Kapitan. Pangay sardeng ka. Kung nakadupay yung manok ni Parinteng. Kaya't mo asawan, ibo sa mamay. Ay, gito na. Nagmayat nga rin ti mapan nagtakaw iti manok. Ta nagtakraut. Basit la karasakas. Kasta una yan, ti panagkumo na. Ay, agasam mo jay talo ang manok ko nga, tinapukaw. Ay, kunakmat kan ka ng Kyle. Saan nga alya di mang mangagtanga karkarasa kas iti rebe ay? Diag tatakaw iti manok mo day jay. Anya nga ti arami din ta. Rumuarta iti rebe ay. Ay, sikalaan, mabutangak. Duwata ah. Ay. Tatiliwan ta diag tatakaw. Ay, na, Pangurin ta adagos ti gurong na. nungay alalya. No alalya, o dito maray ta. Ay, agpigpigir-gir pa'y matituman ko. Nakabut-butang ngamin. Aguli makangkal. Ah, Takaslad namang mangag kung aring pada. jay sabot alalyan. Rumuarta. Tapno mamuan ta. Ah, Kat pangurin ta ti gurong na no asino man day ta. no alalya. Ay, dakasun. Sintain da ka kinituyan ka. Iso asaan ka na tagaray. Tagdiritso kay di kasirula. Pangura man ti gurong na Kyle. Anay ka! Anay ka! Hindi samil pari pa daw. Si kamot ti alalya. Ay, Apa pinangor na mo din paray? Una, minual alya. Agtatakaw mo't kayam iti manaw. Ay, talaga aloko ka paray. Ay, pirmi anirvyos ko. Tati amok alalya. Ti agkarkarasakas iti tunggal rabi ay. Ay, pakawanan lang paray. Anay ka! Ay, gunggunam day ta. Kaslakan to mga min alalya talaga. Ay na, Kapitan! Agridam ka. Saan para iti alalya? No di kat para kadagiti agtatakaw. Ala si Jay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joker Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay namare. Makapakatawa launay na tayong pakitam kanyak abidyo. Kunak ka, nagkatawa ka. Ay, sa anak ama nagkatawa. Ngamday tayong pakitam abidyo ti talaga akinatawaak. Oh, ipakita manengkeng ka. Wen mare. Hindi katawan yung kumay. Umay ka, kwaro. Takita da ito katawaan mi avidaw. Ewan, kita matap nagkatawa ka mag. Diyak pulos nagkatkatawa ita alawas. Gapo iti kakaasikaso kinangkal inteng. Ay, kita da ito video atap no aglak kamagta. Ipakita man kan kwa na, maray. Ahap, kita maun. Kita man. Kunakun ka. Anya, naikatan ti stress yaw. Ay, una hindi tabi jaw. Tunggal makitak da ita abidyo. Kat talaga nga agkatawa ah. Ibaon ka lagi matang ije tirsi na iti asin ko araw.
Nagbayag ka. Kasanaw kat aday pakita ni nanatuyang kada kami abijaw. Makapakatawa. Ha? Kit manungay nga oras ang nagkatkatawa kayaw. Ay, ipakita ka ba't ka tap nagkatawa ka may tangkail. Jak man lang makakatkatawa Apolos. Impasa kanyak ni nanatuyang. Ah, Mabit lang nga ti ipakita. saanan? Sayang ti oras. Asinam kit din jay lut-lut wa mapinanawam. Aw, buyam dito abidyo ang kail. Buya man ngagpaiso. Ha! Makapakatawa nga agpaiso. Tumot kan ka. Kaya't ko nagkatawa. Inton madamdaman ton ti panagkatawak ta mabisina kon. Ha? Ingkaki di agluto pay. Ay, wanang kail. Nakita mi mat akatawa kayo akatawa jay tersina ni nanakwanang nanatuyang. Ay, won. At dagayang video, akinat katawan, may. Ha? Ay, mabalin ka di abuyak mat eta abijaw. Tapno katawa ka may. Day tao. Puya, Ha? Ay na. Nakakatkatawa talaga. Mustam, agawid ako. Ha? Ay, ipasa mamot dito yung silpong ko. Tapno at damot katawan mi kabayatan ti panangururay mi iti pasahiros may. Si Mangput kan ba daw? Ayun na yung tirigat ti panagbiag aya. Kasangsangput mo pa ilang, kastanti bagbagang. Agsin na ay kapay. Makapaliday gayam ti biyag. Ay nasan ka kading aglidliday? Umay ka, aday pabuyakin ka video. Ay, tilay bagbagam mo tuyang. Ay sos, no makitam na dya video, sigurado nagkatawa ka. Pag kunamagngay. Nagkatawan to pa ni Kumarik Akwanang, pati ni Kwaraw. Kasta unay ngalag na. Ay, awan ganas ko ngagkatawa ita. Naperdi amin nagtimulak anateng. Iso nga rod abuya na ito a video, tap nurumag sakti biyag mau. Ay, ayan na. Ahap. Daytaw, buya umaw. Anya ko mati makapakatawa di tangay. Na, saan ka nagkatawa? Ay, kasano nga tadagiti-mulak anateng nga naperday. Nga po ititika gaya. Ang katawa ka mutin na ba daw? Ay, jak kaya tagkatawa. Pilitin na kiday. Apay nga, idakwaraw kat nakipagkatkatawa damit, idi nakita na dito abijaw. Si kalaang tisaan na kaya't nagkatawa. Ay, sana makapakatawa da ita. Ang katawa ka, wano saan? Saan? Pilitin na kiday. Pues, nukas nga raw, agloto ka iti kanam. Kaya't mo asawain, saan ka pa yan nakalutaw? Saan nga agluto, aging gasaan ka nga katawa. Ay, di napilitin ko naktuya. Pues, no talaga adi mo kaya't nagkatawa, ipabarangay ka. Anya, ipabarangay na kan? Apay, dakala pa ka basulak iti sana pa nagkatawa ya. Mayat no katawa tayo niya. Ay, apay nga katkatawa kayaw. Ha? Hey, katkatawaan mi dito himpasa ni nanatuyang abijaw. Ha? Hayam ka diyang kail. Ay, ura jak buya enta kinatawa akong day ta ijibalay. Aywan nga hayam tayong pakita kun kan kail. Itatada tayo dito barangay hall. Sumardeng kay ako manatawa. Apay pagsardengan na kami. Kayat mi nga rutiyag katawa. Nagragsak to pa katawa kapitan. Ibawal ko tagkatawa dito barangay hall. Apay ngay mate. Ay, kagawad ko nang. Apay, kapitan. Apay tagkatakatawa kamot. Ay na, kapitan. Aging gaita, katkatawak pay lang, day impasa ni Marito, yang abidyo. Ay, isurat mo dito dakil apapel, bawal tagkatawa dito unag ti barangay hall. Nangag mo, Chip. Apay ngay mo tangkay. Kaya't mo asawan, kapitan, bawal tagkatawa dito barangay hall. Nalawag tinangagyaw. Wala, nugastati kunam. Kasano nga yan? Bawal gaya man katawa dito yung barangay hall. Kay, ejay tayon ruwar ang katawa. Unay ka mo tinanggal.
Anya ngay klase ti lintag ti bawal nga katawa iti barangay haul. Kasano kat amin sa atawi jayan kat katawa. Ni sekretary, treasurer, amin akakagawad kat kumanatawa da. Ay, di ka makapagsisyon ta katawa da akatawa. Kay, adang arod kat katawaan da. Ay adaken awan, bawal! Kat makipagkatkatawa kang aminin Na, ibawal ko nga ron. Siyak pa'y timang tubngar. Kasano ngay dagiti saan da malabdan ti agkatawa? Agmulta da, 500 ti first offense. Anya? Second offense ka sa ngaribaw. Ha? No third, 1-5. Oh. Una yan na nagngina. Ito'y talagang ruwar ti barangay hall nga agkatawa, Chip. Una na. Agasong ngay ti bayadan ta. Numatiliwan data ni Uncle nga agkatawa di taunay. Na, di matatabanong dito umay. Mapanidya bangkag na data. Da magkukat na perdi amin amula na. Ay kat ayabanta tapno makipagkatawa ka data. Tataba daw! Dumagas ka pa 8. Yak kayat, awan oras ka. Umay kan. Malipatam ti problema no umay ka ditaw. Yak nga rod kayat, di tagpilitain. Umay mo buyahan dito yung makapakatawa abijaw. Ay, sana ka makakatkatawa. Nagseryoso ka matlauna yan, tataba daw. Uy nga raw. Ni, napanmutan. Sana balay. Dua talangin nga katawa. Kinatkatawak at talaga day di abidyo nga impakita medikal man, Maray. Amin tayaw, nagkatawa, maray. Katalagamat nga min ang makapakatawa. Ngam ni badungkaw, saan ang nagkatawa? Apay ngay, Problemado nga may. may mayat no problemado. Katawa latta. Di na nga ron kaya't. Oray siyak tupay ka problemado Awan igatang ko itila ko. Ay agkatawa latta. Ay, kauna. Ay, maray. Adda ni Kapitan dita barangay hall. Kaada apay aya. Mapankuman ireklamo ni badungkaw. Apay, inan-ano na ka? Di na nga ron kaya't nagkatawa. Na, Ireklamo man kin ni Kapitan. Siyak pa'y ti unaam nga si kaswan, Kapitan. Tasaan basta-basta dahi ti ireklamo kin ka. Sana basta-basta? Nadagsun abanag. Ay, na. Makapadanag sa dayta. Anya dayta. Ni badungkaw. Sinaktan na ka? Inaperkat na ka? Kedel? Ay, sana mabalin nga ramidan na dayta. Nadagsen abasol dayta no saktam ti asawam. Saan akasta, Kapitan? Na, Umay ko ireklamo ni badungkaw. Gaputa di na kaya't nagkatawa. anyat ko nam? Di na kaya't nagkatawa. Oray pilitag, di na latta kayat. Dayta lang, ireklamo mahal. Maruruda gayam. Napakatawak amin nun at tao. Ngam isaw, jak mapakatawa. Ang mga no problemado Ay, nakaasimot ni kumparik abadung. Oray man problemado. Rumbang latang agkatawa. Malata aksyonak adagos dayta imay mo inreklamaw. Ay, agyaman na, Kapitan. Talaga analibtak ka, Kapitan. Ay, aguri ka. Kitakman, katkatawaan nyo abidyaw. Kaya't mo magayam tagkatawa, Kapitan. Siyempre naman Aha. Oh, atoy, Kapitan. Daytoy. Ha! Makapakatawa! Kunak tumod kun ka. Uray siya, maisurot at manangyag katawa. agkatawa kayo mo dito ti barangay hall. Umay kamutun, marikwanang. Tapno talo tayo nga agkakatawa. Ay, jak kaya, tiagmunta. Ay, wun gayam. Na, anya nga wan gayam, Kapitan. Kwa, agmulta gayam ti asinuman nga agkatawa dito unag ti barangay hall. First offense, 500. Anya? Sige, agbayadak. Ay, sos, kasano daytan? Jak matamaw nga dagayam multa tagkatawa dito unag ti barangay haul. Oh, papanan nyo nga Chip.
Mapanggami ka no ije irigasyon. Yung kami kitain ti padanaw. Kan pasyaran mi ti kataltalunan kan bangkag dito kabildatan. Ay sayang ah. Saan ka makapagpasada ita? Saan bay lang? Si kapay lang ti agpasada John. Sige Chip. Takaasimot dagiti agbangbangkag kan dagiti agtaltalon no awan danumda. Sige nga raud. Agkatawa ka lata ah. Ang humsaan ka nga agkatawa iti barangay haul no di mo kaya ti mamulta. Ay, anyat mako na may paray ta adamot tendanom iti irigasyon. Ay katanya pa nga iti sa bali ang may bagak paray. Nalaos ti panagyaman ko king ka paray. Eh, namuak a problema ti kinaawan ti danom. Wan paray. Isungarod nga uray no pilpilitin na ngagkatawa ni tuyang ka. Kat sa anak lata makakatawa paray. Eh, kat no ibay nakainreklamo ijay barangay hon. Eh, kat daytoy awagas tinapanunot ka tapno matulungan ka. Ay kat ita. Kaya't kaunti agkatawa paray. Kasta, nagkatawa ka. Kat agkatawa ka mga ruti nga paray. Ha? Ay, nagkatawa akon edi last week. Ha? Tuyang! Tuyang! Nay, si Mangputkan ba daw? Naragsakang itan. Tadadanaw, mi jerigasyon. Ay, san ka man nga katakatawa? Nay, si kamot ita tinakakusilap. Kasano ajak agkusilap ket awan bagas, awan mantika, awan asain. Awan lamin nay. Ayawan namin ba daw? Naibos amin noon. Ita, si kamot tinaliday. Kahit naibos nga rin namin noon. Kaya't mo pa ilang agkatawa. Hada ka di tao di tatersina ni Marikwanan. Kani marikwa na nga, apayaya. Kahit mapan ka di ta. Mumutayin tikat ko sa wine. Ay, maray. Agsangsangit ka mag. Un maray, jak makakatawa ita. Uray pilita, kawan lata. Sana kasken ka ngagkat katawa, uray ang may saka. Wan, maray. Kinapudno na, awan mo ti rason nga katawak. Ngam, agkatawak lata, taragragsakak ti bagbagik, maray. Kasano mga may? Awan bagas may. Awan nasin may. Ay, awan bugoong may. Ay, sos. Makapalwamot din day tanga imbaga, maray. Kasano na ito yan, marikwanag? Ay, siyak manen, ti mapanunot yun. Basta kakastabambanan, siyak latta ti malagip yun. Sige, pautangan kan, maray. Ay, agyaman marikwanag. Agyaman unay. Ay, nakurapay launay ti panagbiag ka, maray. Nala, di ka nagsangit. Uray nakurapay tayo laeng. Basta ragragsakan tayo latta ti magbagi tayo, maray. Saan na nasaya ti aglidliday? Uyam ngamin atay video ngayon pabuyam kanyak tapno agkatawa ka, maray. Ay, maray. Ay, na to yang. Gusto ni Nana Juanang. Saan anasaya at taglidliday? Iso nga imbes nga agsangit ka, umisem ka kiti. Tapno saan ka amay stress. Hala, sige! Dinan, tinagibusan ti sa walipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.
ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mayat gayam no itimplaan data iti kapta. Intimplahan ka lang iti kapay. Kastangunay nga isang mo kanya kang kain. Pare! Ba, na, Parinteng! aniya, dito akong pare kung ta umunapay ko mga igop ko kit agpukpuk ka mo idirwar. Ganda siguro masapol na Pare! Parinteng! Ay, apay, bigat nga umay kaagpuk-kapukaw. Diyak pa'y nagkape. Mabalay nga mo nagparay. Nakaunag kan. Magkikapi ako mamot pare. Itimplaan na kan ni Kwarog. Ala, Kwarog, itimplaan ni pare ba daw? Wait lang. Agtugaw ka. Ay na. Makaung-ungatag kay pare. Ay, madamdaman taon. Madi, no bigbigat nga agungat ka. Anto yung ti kapay, tataba daw. Ay na. Nagmayatay, di makikapay. Umigo pa man. Na. Ala, tapno may katungot mo. Ay na. Mm. No, dapay ko mapandisal pare. Na- May mayat maday. Ala, yalaan na ka iti pandisal. Mabit lang, tataba daw. Mangalak iti pandisal mau. Urayam ti pandisal. Wait pare. Itatanalpas ka na nagkapay. Nangan kapayan iti pamigat dito'y balay. Ay, thank you pare. Nabsugak. Met dita. Ay na. Ay, ala, ibaga mo ti rantam. Ay, mabalin ko nga ibaga, pare. Ay, darasam Naskin ama amwak, sakbay ama panak iti barangay haul. Wait, ibaga kon pare. Na, apa iti makder kagay, saka nagbanikas. Agungatag gaya man pare. Ha? Agungat ka? Pagronda ang magmat iti tanod mo pare. Na, Tinakawan da kami dirabe. anyat tinakaw da. Talo akaban nga Eric titinakaw da. Ay, agasam dats! Baybayan yun sa may dito barangay yaw. Da kayong opisyalis ti barangay. Nangrunaking ka pare. Ay, kalma pare, kalma. Ay saan na ka basta-basta pagkalkalmahin pare. Na, Agasam day tatinakaw da at talo akaban nga Eric ngay. ay, payabak dagiti tanod ita. Wait, naskin lang. Tapno may sublay, talo akaban nga Eric ko pare. Ha? Tandaan am, talo akaban nga Eric. Agung-ungat ni Kapitan. Tapang ikagawad. Napan karon nagreklamo ni kabadong iji balayda itay bigbigat. Natakaw kanu nga min talo akaban nga erikda dita balayda. Awan mo ti mataktakawan dito'y barangay tayaw. Isulang, mate. Mas daawak nga ron mat. Nakapadlak kanu mo nang idulinan da kadagisay nga erik. Imposible mo't Iso amapan kayo amin atanod iji barangay hall. Takasarita na kayo ni Kapitan. Ay, sigurado man na maungtan kami. Ship! Kunak no, ungtan na tayo ni Kapitanan. Kahit, ungtan da tayo. Agungat ti kasta. Iwaras-waras na lang ti panagkita na. Kan agbus-busing ardiay agung namat. Kastano ako ngat nga angkal kao. Kasta nga agungat! Wang, imbag ata kasta lang. Dagiti daddo mga kapitan, bumukaw da. Ay, naulimak gayam ni Kapitan no agungat. Nalpas ako na nagungay. Kunak tumot kan ka. Ay, mayat gayam no agungat ni Kapitan. Ay, nagbulima ka, tada pa ibagana. Ay, mulmulagatan na tayo. Tada ibagana. Ay, naawatan dyan, imbagak. Ay, adya imbagak, Kapitan. Apay, di yun naawatan. Awan mat. Wan ko namlatan. Sakto latan ti mangipalawag kan kainton madamdama. Ay, un gayam, Kapitan. Naawatan mi. Approve. Kinaawatan tayo na. Nawag, kapitan. Nawatan na Sige. Agawin kayo. Kahit namnamag. Sana na maulit pa. Nga damatakawa. Ay, diyak maawatan. Diyak ko na mga imbaga ni Kapitan. Awan mat nang nangag ko. Sakit na awatak amin nga inmulagat na. Un ata ka anak-anak ka. Siyak nga katawan na awatak. Di ko na. Takwatin tayo no asino ti agtatakaw dito'y barangay. Katawan mo ti agtaktakaw. Kat nung natakawan ni tata ba daw itirabi eh. Ay! Talo ka ba nga irik ka now?
Apay nga iso na laang. Di ko nangarod ni Angkal. Saan tayo nga urayan ang manayunan pa'y dagiti matakawan? Imbaga ni Kapitan diyata. Gatuwain. Apay nga men nga sa nga agsaw mat ni Kapitan nga mulagatan na tayo laang mat. Kas di ti kabarbaro nga style ti panakisarita na itan. Mata sa mata. Kasta gayam ti kaya tasawan ti mata sa mata. Iti ababaapan naaw. Agkamata. Uy, kat no sakit mat diyatan. Oy, di naksuruan tungan. Apay, napanam, binirbiro ka bigbigat. Adalayang na panak. Nakaringa kawan kamutan. Nayaw-awan mun sa manunday tapanunot mo. Ay, saan mo da? Nayawawa na sasawa mo. Mapanak di tatersina ni Marikwanang. Tay naggumatang itirika daw. Siya ako na, di mapan gumadan. Saan? Siya. Malipatam tumanon di gatangom. Kita niya ngayon nga teramidag. Dito'y kalaang balay. Ay, unay mo daytan ngay. Di mo ipapilit ti rumwar ba daw? Ni kumabadong ko ti ibaon ko arumwar. Ngam sabalin tumanon di gatangan na. Kano nagsapamot arimwar di tabalayaw. Damdamaga nga raw no sa dino tinapanan na. Ngam di na mo't kayat ngay baga. Saan na nga imbagaan na pan, iti balay da kapitan? Na, anya ngay ti inaramid na di tabalay da kapitan. Kano imbaga ni kapitan, anatakawan kayo kanaw. Natakawan kamay? Talo kano akaban nga Eric, tinatakaw di tabalayaw, idi rabi eh. Anya? Iso ang nagdanag adagos ni kapitan. Ita, pinaayaban na amin dagiti tanod. Sigurado nga inungungtan na ida. Ay, kaasi mo dagita atanod maray. Uray da kami akagawad. Sigurado ang maungtan kami. Ay sige maray, agawid akaw. Kadya ngay gatgatangam arika daw. Ay saanan, agawid akaw. Badong! Badong! Apay ay, Apay, napan mo yung bagakin ni Kapitan, anatakawan ta iti talo akaban nga iray. kituin mate. Iti nakariinga kita'y bigat. Awanay, nagiti talo akaban nga erikta. Na, kano napantain lako jay ilay, idi namin san alawas. At daya mo't inlaklako ta. Kano adapay lang kanyak di pinaglakon ta. Ayan na. Adda dito'y bulsa. Ay, kita ang manupod-numod laing. Dito man na, Sagsasangaribo mo da. Ay, ikan na mga rudin ay, di kwarta. Hagtala ka. Tila mapan mo ibagbagakin ni Kapitan. Nalipatan ngayon lako tagayam ah. Unak no tinakaw da. Saan kami ang nakatagari, idi inungong tanda kami ni kapitan. Kasi gayam no agungal. Ay, kasjay na talaga, kagawad. Kinita na kami amin asag gaysa. Miningmingan na dagiti ropropa may. Sana kami kinita nga agpababa agpangataw. Kahit, anya nga timbagana. Awa mo imbagbagana. Or-orayan mi nga rod a pagsasawan na kami. Ngamawan mo't na oray mi asa una. Aw, kasano nga rod nga ibagayo nga inungtan na kayaw? Nawan mo timbagana. Iso tinang ibaga mo laang analpasan na nagungal. Talaga, kasta ni Uncle Kuitan, kagawad. Kasta ti kabarbaro nga style na no agungay. Ay, mangantan porog. Ito na. Itay pa yan nakadasar dagiti makan. Agsubo ako nakasda. Kapitan! Naimot na natuyang day, Jay. Unay mo daytan. Tayran na payamang mangantapit. Hey, Yung nakadi ayaban. Ang mga no at damot na patag nga ibagana ka ng kangkay. Ni Kapitan nga ikwaraw. Antay di kusina. Mangrugi kami kumanamangan nga madakamutain. Ay, nagmayatin no kasta. Uy, umay kan sa lang mo't makipangan. Saan mo? Talaga lang nga da kayat ko nga ibagakin ni Kapitan. Umay ka nga rudain. Mangan kamutain, tada kamut langain. Mabalain kwaraw. Ay katuna. Umay kan. Di kagbabain. Mabain ako mako. Mabain ka now. Ay, sige man lang. Tangay pilitin na. Makipanganak ka. Ay na,
Nagmayat gayam ti makipangan dito'y balayaw, kapitan. Wen Ngam kababain mo, no kanayunag ti makipangan dito'y balayaw. Saan ka na, kapitan? ay umay ka lata. Wala, no isuti ko nam, kapitan. Ay, anya di ko na mga ibagam. Ay, wan, kapitan. Dandanimot tin nalipatan gerantak nga ibaga. Ay, tangay nabsugan, ibagam mo na. Ay, ko ngamin, kapitan. Ni ba dungkaw? Apay, di mo kunain at tinakaw da. Pagan ano da ngay mo't atakawon ni ba dungkaw? Ha! Oray man pa'y ipatakaw kaw. Awan mayat amang takaw kun kwa na. Imbay nanto pa imbaga anatakaw ti talo kaban nga irikyaw. Iso nga rod day ta, ti umay ko ibagakun ka, kapitan. Ah. Tajay talo ka ban nga irikmay, saan dati nakaw? Anya garon na. Inla ko may, kapitan. Yay, in-report na at natakaw. Nakabawan na siguro ang kapitan. Amumutan ni Badungkaw, lumakayon. Adong dagiti malilipatan na. Sa painong tak dagiti tanod kan kakagawan. Ay. Unayin apan nakailawan niyo, kapitan. Ay, kasano pa'y ama ibabawik di ungat ko ngay. Ay ni Badungko ati ungtam, kapitan. Oh, hasta una ti buwan-buwan ukan puyat tayo nga nagrun-run dia. Saan matgayam nga natakaw di irek ni tatabuya diyong. Nakabawan na lagaya mga inlako da. Makabawan nga. Pa'y mabualain, pinarigat na tayo. Isumati ko na kinianggal ka. Nagrigat pa'y matimako silapan. Masabat ko lang di tatatabadaw. Saan nga kamkamali nga cross ti dialan me. Kita mo? Ha? Ni tatabadaw nga. Ay, uwan. Ay, timing ta. Agkikita tayo. Makaungat ang aon. Ay, makaungtak matman. Meow! Ay, abak. Ah. Tatabadaw! Ay. Ne. Timaliyaw matan. Umay dito'y ayan ta. Ada mat igam ng ice cream. Ha? Dua. Makakaungat kami kan katatabadaw. Apay nga imbagam nga natakawan kayo nga sa anggayam. Among kadi. Inungungtan na kami ng anggal ka. Babagan iti ko silap. Ay, dispensarin nyo ka din Kastoy ti lumakay nga main. Lumakay kayong tumait. Mapadasan yung tumait ti agkabawa kas kanyak. Ice cream yaw. Sa kayaw. Ay. Ship, awatan ta. Ay, katuna. Ice cream ko naman. Ay, awatak kami. Ay na ice cream. Pakawanan da kan tatabadaw. Ang niya, di mo ulitin ti agi pulong-pulong no di mo pa'y siguradaw. Tapnosan kami amongtan. Agkapi ka inting tanasam it kan medyo napait ti kape. Agkapi akakastoy. Aray! Na. Arinteng! Ay, umay ka manin makikapay. Amaw, nga isulti kayat mo. Ay, umunog ako na paray. Ay, na. Ala, agtiplakan. Tani, ada na panan ni Banang. Ay, ado umay ko ibagaking ka paray. Di mo kunain nga damanan natakaw iji balayaw. Ay, saan aday ta? Ti umay ko ibaga. Anyang karon. Umay ko ibaga. Nagapit kami manay ni Tirek. Amom, numano akaban. Manaw. 5 akaban paray. Kat gapot na nalibtak ka, kapitan. Kukuha mo, di may sa akaban. Ay, mayat Ay, mabit lang. Ta itimpla ang ka itikapim. Agtugaw ka dito. Ala, bumawi ka, tatabadong. Tainton na minsan, kita ang payan na imbag ti pasama. Sakbay ngayon kaagi report, kini kapitan. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo, kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Ken daytoy ng estasyon.
Ayaman kami, itingkay panagdangag. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, napsog kapit lang, kwarab. Nabsuga ka, Angay. Ha? Na, dapay gayam tulangan na bati. Ay, saan kukwati aso day ta. Ha? Ay, sige man langan. Aw, itatanabsugtan. Yan nga nga iti sumarunong aramidin tanggal. Mapantay di sirok ti mangga nga agilat, tapris kaw. Ay, unan niya. Uy, ibatitan day ta iinawan. Intang arutain. Yan tinto ti aginaw. Ay na, nagmayat ti biyag ta. Kasla tala na nga iti restaurant. Nalpas kayon anangan, Maray. Wen, Mare, umayak lagpalpa dito iti resenam. Tadainting kan kwarog ti aginaw. Ay, wen kanayon samat asika ngamin ti agin indaw. Ay, talaga asyak akanayon. Day talamangan ti araramiden da. Saan mo ngamin arwamon akastaa? Nasken apagtrabahom ida. Wen nga rod, Mare, makadlawa kon. Tasyak metlatan ti agin inaw. Sikan sapay ti kanayon nga aglutaw. Ay, wen dagijay nga agulitag. Umay dalaengen no oras ti panangan. Nasken nasursurwon damot ati aginaw. Iso adituyak pa lang tersena, Mare. Anya nga iti pagistoryaan ta. Naibusanak ba't iti maistorya, Maray? Ay, kaya't yaw ti makangag iti istorya ko kumaray. Na, adda kamat marituyang. Wow, imayak ata nakita kayo adua. Apay, nalpas kayaw ananganan ken ni Badong Maw. Apay, di yun lang madlawang. Pakadlawan mi kumangay, mat. Ket, anya nga ti sindayaw maritoyang. Nagkapoy kamutin marikwanang. Di mo ayamadlaw dagiti karni ana isingak dito hingepan ka. Ada ka di makita maribanang. Ay, green mat ti makitak di tangipan mo marituyang. Kasano ko maakarne ti sindayo? Madalalaok na basit abulong ti marunggay jay karni ti manok kasindamay. Ket nakainaw ka nga rodan. Ni Badong ko at ipinaginaw kaw. Ay, agpadpada ta marituyang. Ni man mo't inteng, wenno ni kwarog ti paginawak ita. Nay, nakailad pa'y matdainting kan kwarog dito ipapag iti sirok ti mangga. Ay, nakainaw dangatan. Riingak man ida. Ay, inteng. Inteng, oy, agriing ka. Di ka man mangririing, mat. Nakainaw kan. Ha? Nakainaw kan kunak. Ay, mabit lang tadamaga ka ni kwarog no nakainawan. Ay, shh, kwarog. Ay, agriing ka. Hey! Ay, damdamagan di antim no nakainaw kan. Nakaturo ka kang kail. Kasama ko mamakainawak. Si kakindiano, naginaw ka. Ay, apa asyak ti pagdamagam kay? Kaya't naasawan, awan tinaginaw kada kayaw. Awan sanday. Ni Uncle Mat ngamin. Kwarog, di ka man agpabaso lakas tamat. Ay, mapanak ijay kusina, takita ak no nakainaw kayaw. Kat no saan kayo anakainaw, agalwad kayaw. Sus, bawal gayam ti agid da kan maturo kalpasan amangan. Aginaw pa'y gayam itinanganan. Uncle Aw, kita niyan ti Aw. Nakabanikas ako mitkita kadata. Ha? Anya manin nga jig igaman na. Yapay, di mo makita. Naglawag a balo na tigam na. Ay, sus, dili ka daw. Agpaypayapayan. Ingkakit din ang kail. Ang mga no paginawin na kayaw. Kung no ininawam. Daya mo timbaga mga ginawa. Ingka ginaw. Si kamot itati aginaw, takanayon mo't asyak.
Nauma akon para inawyo. Ay nagadumot ti inawa kon. Iraman mo matan dagita naglutuan a kaldero kas kada paryo. Ha, Ay, jakla ko manang nanganin. nanipod ide, aging gaita, syaklatan ti agin inaw. Kat sika, itakalaang nga agin naw. Sige, sa kunta ginaw. Na, agmisuot kit din. Ay, saysayatam tamapanak agbuya iti TV. Padasak man mo ti agkuya-koy kalpasan amangan. Apay akas laglamlamang ka, Chip. Ilam-lamang ni Uncle ka. Nasken asaan nakamakita dito'y paradaan. Chip, ay ayaban na ka ni Uncle mo. Bayang nagayab. Ano damat ibaganakin ka. Ibaw naklaan nga ginaw day ta. Kat, ingka ginaw ngamin ha. Amumaya nga gininawa. Nauman san ang mga iaping ka. Awan mo ni di tawa ti balay da. Bayam tayo ti aginaw. Manipod di tatuyan. Kanya-kanyatan itinawan na pangalan. Na, apay mo tinakasta ti singasing ma. Siya mo langan ti parain now. Talulaang aldaw asika tinagin inaw. Ita, agrire ka. Agasang banday ta. Bigat, aldaw, malam. Siyak ti parain now mo. Kahit siyak ngay, nanipod nagasawat nga aging gaita alakay kan baketan. Siyaklat na ti para inaw. Nagrekreklamo akaday Saan nga rod at trabaho ti lalaki ti aginaw? Nukas ta ti rason mau, saan kamot nga raw amang mangan? Ay, saan mo takasta? Ha! Kunamlano na parparigat ka, permay. Naglagan at trabaho ta ginaw. Nalpasa ko na naginaw. Mabalinak mo nga rodan arumwar. Papanam, nagkunakan ka rumor ka. Kaya't mo asawan, ikulong nak dito'y balay. Dito'y kabalay, tasyak ti rumor. Mapanak at kita iti si daun. Enton sumangputak, si kamot taglutaw, nawatam. Si kakit ti rumbang ang mga ramid aming kadagita. Sana siya. Sige, siyak amin ti mga ramay. Tasaan kamo nga road amang mangan. Anya. Ay namaray, di mo mat ibusan day tabulong ti marunggay Mangibati ka mat iti sida dagiti daduma. Higit agbulong tumanen, amaray. Sinipak mon sapay amin na nasangana. Saan ka kading agriray, tanagado abulong na anabatay. Imbatim di aday jituktok. Magawat ko nga ruday ta. Isarden ko nga rodan di agala. Kukwa mon dagito nabati abulong. Nakangat nga to dagiti nabatay. Imbag kumamot ano ada asawak nga ibaon ko amang gaw at itibulong na. Basol mo apay ngamin anagbaat ka. Panawang ka malalang. Ay, agdadawat iti marunggay. Inton makaluto ni Antik Banang. Mapanak manin makipangan iti balaydan. Apay, di ka mabain na makipangpangan, Chip. Apay ko maamabainak. Kat kabagyak mat ni Uncle kaw. Uray ngam nagsadot kamat nga aginaw. Mabalin mo't lata makipangan. Uray sa anak nga aginaw. Sino ka na kayo tinalaing nga umulay? Ni John. Ha? Sak manintin to dom, Chip. Ay, talaga mo't analaing ka nga umuli Ay, umay ka man nga road, John. Tayulyan nak iti bunga ti papaya. Agpasada akon. Ingkakit din. Umay kan, tainton makaluto Umay kan tumangan ni Jebalay May. Ha? Nagmayatain. Ay sige na. Manuabunga ti papaya ti kayat yung nga ulyag para kada kayaw. Marituyang, di mo amulak day ta papaya. Ay, mulam ayamaray. Kunak man no basta latan nagtubo dito'y igid ti kalsada. Siya, tinangimulay ti dayta. Sinib si bugak, iso adim makal. Mga laklaang mat iti bunga na nga ilaok ko iti marungkay. Pati dayta marunggay, mulak pa'y dayta. Na, mulang malami na. Kapod numat. Ay, dakos tinaimot maray. Ad-adang agbalin ka abaak no agemot-imot ka. Sige ka.
Oh, agluto kan badong. Ay, unay mo ti kastoy abiyag kan. Na, agrire ka? Siyakto man ang ti paginaw maun. Agrire ka, badaw, agrire ka? Ne. Anya man ang day tagaw-gaw ato, maun day tadalikan. Pilpilyak nga raw, jay kalukmagan abinaw sa itapagpang-or kumangkang ka. Ay, unayin. Luto akaon. Agluto ka mo lagayam, kaya't nakpayla pagpungtutan. Ala, darasam, tamabisina. Daytoy katijak kayat nga ugali dagitoy akakaruba maribanang. Agala dalatan oray saan damula. Ay, saan nakakasta, Maray? Saan asika tidakdakamatag. Ay, asino ngay nga rod? Ay ni Mari tuyang Idi kalman, imay nangala iti bulong ti marunggay. Kat numulam day, jay. Kuwan, di na pa impakadamot. Kababain ti kasta nga ugali ti tao. Kalpasan na, napan nangala iti bunga ti mulak a papaya. Na, isumot lagayam amay may salangan abunga na tinabate. Imbis adwa day jay akakaiso na abunga na kuma. Amum lang arudan nga awan at talaga ti baba inday di ako marita. Ay, anya pa yun nga iti alag asi daag tain nala namot aminan. Ay, marikwanang, kukwak met nga rudan ajay may sa abunga ti papaya. Dumawat ka mat? Wen ibabaon ko ni Inteng. Ang mabain ka nung nga umayag dawat-dawat. Iso pinapos ko lakon ati ropak. Ay, nagrigat nga ta. Ay, ati agmula. Ta saan kayo ang makapagmula? Ay, no agmula laang, Maray. Ado, ijay likod ti balay mi ti mulak. Agam babasit dapay. Saan dapay anagbunga? Kasta, aya. Ay, wen, Maray. Kaimulmulak laitay. Ay, mabisin kan ko raw. Itayak pa yung mabisin ang kail. Ay, di pa nga tayo nakalutong di antip. Nalpasan na nakalutaw. Naulimak matan di ta kusina. Yay. Apay ngay adi mo ilagayaban. Ay. Mas dawa ka. Ay, nakaulimak ni antim Ingka ngamin kita hindi ta kusina Ay, sige. Ay, banang dungo. Ay, magantayo ka din. Ay, mabisin kayon? Ay, itay pa mabisin kami. Ay, kat umay kayo mga nanakan ni Kwarog. Ay, Kwarog! Umay kanta, magantayon! Ayaws, pag nanganain niya. Ala, agtugaw ka iti abay ko. Wanang kail. Agam sakbay amangan kayaw. At dapay nasken apagkikinaawatan tayo. Ay, ibaga mo di mo ka atidugan ta mabisin kami. Asinaw kada kayo ti agi kalunkon itinanganan, ken asinaw ti aginnaw. Kail, anya ti kayat mong haramitan. Apa ada kami ti mga ramid kada kita? Rumbang asika banang. Tiyan mo katrabaho ti babae da kita. No kasta ti rason nyo. Rumwar kayo langan, kat saan kayo namangmangan. Ang kail, kasano nga yan? Sige, siya kong taginaw. Manan! Siya batla ka na yun ang tagitinaw. Sakbat nga ro ti agi kalunkaon. Kaya't ko analinis daytoy kusina nalawag. Uy, dalawag! Mabali ng timangan. Talaga mabisina ko nantay. Sige, mangan kayo. Atak! Sana mabalay na para inaw. Kas kada para luto aklatan, iya balay mi pare. Sana may bagay kanya na kita trabaho. Ay, uray siya ata kapitanak para inawlaan. Ay, uray sika. Inaramid na kami na para inaw ni Maribanang pare. Dua kami tupay kundi kwarog. Sakbay nga ibaunak ni Tuyang kung agila ba. Nas ka namang panunutak iti sa bali nga ramiday. Tapno sa anak nga ibaon kada kita trabaho ajak kayat. Ay, ibagadan ton nga under disaya tayo paray. Ay, saan nakakasta pare? Hintay kay diagbangkag Tapno sanda tay basta ibaon-baon. Nagpudot ti bangkag pare. Nagrigat ti agbangkag. Agnanayon ki day na pagin inawan da tayo.
Sabat ko da kapitan kan kwaraw. Mapanda ka no jay bangkag da. Ay, napandan. Nagluto ka kididitan. Kahit kalpasan na siyak manantagin now. Ay katanyangin nga raw. Awan mo't sa baling among aramidang. Alangan namang mangang kalatan. Iawat ko king ka, dahito aklaw. Tapay ngayawat mo kanya. Kaya't mun sa ngay pang urko kang karay tangaklaw. Si Kantiag lutaw, tamapanak iji bangkag kaw. Malagip ko, aglinis sa gaya mitirot itangal daw. Na, itaman pa'y anak kalagip ka. Medyo da malip-lipatak basik kay. Nalagip konti naskay nga ramiday. Ay, nasaya at mga raw ba daw? May naktubalunan iji bangkag Ay katun na, day talaga ayam. Kaya hindi nakpagin inaway. Napay kumapaginawon ka nga, ay kat mapan ka nga rod ag trabaho. Mala, ing ka nga rodal. Ay nga, nagmayatan ti mga nukas to yung kail. Ay. At damang pay-pay-pay kan ka. Na nagpudot pa'y tidigo nga igupan. Ay. Ay. Ay nga, nagpigisamot ti panagigop mo ang kail. Kung saan ka amalpas iti panagigop mo. Ay, kapapain ba't sa painsagsaganan ni Antim Dagita. Nagagit ta nga men. Iso nga inlutuan na ta ni Anti iti naimas asidaan. Ay, wala. Ay, nagadutim mula ta inibangkag. Ay, intanto manan. Tapno saan ta nga aginaw iti plataw. Ay, kagurak na ita aginaw. Trabaho ti babae na itanggal. Iso nga intanto manan nagbangkag. Taday ti trabaho ti lalaki. Ay, kapitan! Adda trabaho apang babae. Adda mo trabaho apang lalaki. Nupay kasta, nasaysaya at lata ti agtitinulong. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, kapitan! Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay nga tawang mga pasahero san. At tanto-inton madamdama. Itay pa nga gururay tayo diti paradaan. Mabisin tayo to. Tani pangaldawan ka wampay pasaheros. At sumungad alakay. Oh, ni matataba daw. Nakatartaraki man ita ni tahataba daw. Eh, sa dino ti papanam, tataba daw. Di tayo ilay. Mapanak man nagninong iti kasar. Wow. Ay, isumulagay man nakasukat ka. Asino kada kayo timang itulod kanyak? Siya ka ang tataba daw. Siyak mo tin Ado ti kwarta ni tataba daw. Ibagang nga arkilain ng ti tricycle mo. Ay, aglugan ka ni ti tricycle ko, tataba daw. Arkila maun. Una, tayo talaga yan. Ala, intang Sigurado masana ka matapukan na. Saan? Lisyak, titapok. Apay nagbuntugan na ito yung tricycle mo. Nabuntog pa lang dahil ti para kan katataba daw kung nakaparpartakan ti panagpataray ka. Ay parpartakan pa mo na. Tanay, maladaw akang. Tumayaptan ano kasta. Sige, pataya bumaon. Sige, ti makamaw. Ti tao dito kasaran tataba daw. Why, tabaknak di agkasar. Ay, Bumaba ako na. nay. Ay, tataba daw. Gipliti yung ay. Ay, ilistang palang. Naiawan tungtungan ta kay listak. Magbayad ka pa ya. Na, ay, manawan. Ilistak ka na. Ay, kwaraw. Uy. Sikamot ka man kail. Nakaturog ak tawan pa pasahiraos. Ay, itulod nakman iji munisipyaw.
Mapan kay di munisipyo? Ay pandaram kay din taintan. Saan ka mo ta nakasukat? Anya kumano sa anak-anak kasukat. At nga ta kwarta mapagpliting. Nata diskumpiyado. Ha? Anya dito ipang pangigmaw. Basit akoins. Umanay pagpasahim data aquines. Ang mga nusang sangapulo a pisos lang data. Ay! Da kwartak. Apay, danag mun aya. Uray sa anak-anak kasukat. Ay, da kwartak. Imbag pa'y ni tata ba daw? Tanagtaraki ita nagpailay. Ha? Sigurado nga do ti kwarta na. Kat ninayunan na ti arki lang imbayad na. Ay, unay kamit nga agdadrive ko araw. Ay, nagbuntog. Kasla saan kamit anagan? Kasano nga partakak ti agpataray? Kat kaslawan mo't kwarta mapagpliting. Libreng tumanay. Ay, darasem. Ay, sus. Ipakita to ka di kan kati kwartak. Ha? Partakak nga rutay. Ay, sige. Apay nga ay, tadi nakamot insurot ni Kabadong anapan igi kasaran, kat ninong gayam. Apay kumaasumurot ha, katawan mo kwarta na. Anya, napan nagninaw nga awan kwartana. Awan, jak amua, nunangalaan na iti pinagplite na. Ay, unay matdaytan amapan agninong. Iso adya kun si Muro, tadyak kayat ti magmagna. No siyak, mabainak nga umatindar iti kasar no awan kwartak. Jak lama mapanen Ay namaray, ni badung ko nga main, napuskol ti rupa na. Uray to pa'y sanda nga imbitaran kat mapanlat ta makikasar. Ay, kat talagaan na puskol nga rod ti rupa na, no kasta. Ayan nga iti pagpliti manggail. Ay, mabit lang tawarwarek pa ito'y nakaibalkutan na. Ni, imbalkot mo dito na labaga apan ti kwartam. Siyempre sa bali pa iti ada iti bulsak basit a coins. Inted ko kadag iti agpalpalama. Sagsasangaribo a kwartak, binalkot ko dito. Nagpuskol mo tin dito pan nakabalkot na. Tatlo na rigat matakaw. Nagadupay agalot na. Ay, aguli makakali. Dandani mawarwar ko. Na, kadaanan na pita ka dahi tangkay. Dahito iti pasahik. Ada reklamaw. Ha? 5 kasaw. Win! Naragsak kamot siguro. Ay, urayan ka nga gawid ang kail. Aglugan kan tumanin dito yung tricycle kao. Ay, diskumpiyado kan tumangaming kanyak. Gaputa sa anak-anak ka isputing. Para! Woo! Check! Para! Nay, kapay ngagparpara ka dito igid ti kalsada, Usep. Awang gasolina ti tricycle ka, tadi mo nagpasahay ni tata ba daw ngayon tulod ka? Ha? Kapay ngay? Kunan na ka nga ilista ka, hindi pasahin na. Kaya't mo asawain, inutang na. Pun, Imbag ta nakita ka limabas, iso apinara ka. Ay, pabuludan naman iti paggasolina, check. Imbag nga rod ni uncle ko ngayon tulod ko, ha? Taong sana nakasukat. Nagado ti kwarta na. Dakal tinted na apliti na. Nagbabawi ako nang itulod ka ni tata ba daw. Nila kumat, kapitanin ti tulod ko. Adda kwarta ni Kapitan Marey. Kano kaal-ala, medyo honorarium, medical man. When nga road. Kadyak mat amo no sa dino tinangidulinan na iti kwartana. Kaya mo asawan, ilamlamang na ti kwartana. When maray, kasano, idi na minsan an ala na dya honorarium na pangkuinggatang iti baro apinggan may kaskada kaldiro may. Wan Marey, malagip ko, tadwata idi anapan gimatang. Ita, ilamang namot ti kwartana. Kat nagpailin samot ni Kapitan. Inala na siguro amin. Ay katawan nga rod pagpalingkim Ay talaga nga awanan, Mare. Ay, saan nga agbirok itinaimas asidaan na?
Imbag ni Marituyang, tanapan nakikasar ni Badong na. Isupay kanu ti maysa aninong. Ay, sigurado. Inton agawid ni Kabadong, adayawid na asidaundakan ni Marituyang. Ay, sigurado day taa. Ni pay pari Badong ti kunam. Ang mga nuyawid na jay buo, ababoy. Nagmalasin ti kastoy. Atong agpaiso tinayawid ko asidahin. Nga mawanmot ti pagpliting nga gawid. Ay na, sa pinagdagsan na gito'y saksaka ti baboy kinuwang dito'y sakap. Saan mo ta mabalin na paklayag nga agawid na mga numaul na apak. At dakit na kita ang mga irang hulda partikar ni dito'y ilay. Ay, paray! Ha? Apay dito nakasakaw. Ay na. Ay na, siga magayang paray. Imbag ta nakita nak. Nakita ka nga ron. Kasla na unag ti pampanunutan. Kasla nangig ko pa'y anapan kakano ije kasaran. Ay, puno paray. Kinapudno na. Ataw, tinsakok asaksaka. Ay, ayan na. Nakita pa paray. Ada dito yung nagtisakaw. Kita akman no, ado talaga. Kita ba? Na! Ay, kumplito mo't na kita saksaka. Kukot ko naman paray. Ada kukod di oink oink. Ada kukod di mo. Nakita mo di kukot di ma. Ay, kukod di nuwag dito paray. Ikot mo na. Naglain kan paray. Problema nga rin dito paray. No kasanaw ka mayawid na kita. Awang mo't kwarta ka. Ay, awan pa masahim. Uwan paray. Mapalay, napautangan nakpalain paray. Pautangan ka dyan. Ikang kalatan na. Ay, agyaman na ka paray. Thank you. Paray. Hindi may sa kondisya. Kanya kay data kondisyon paray. Padawat mo kanyak na kita dato maaku ka. Kasi akmaan ang iliblimas no dawatom laing. Magmagna ka nga ron, no, kasta. Muna, ikang kan paray. Itang pares ako kung na kita. Pagpingayan ta. Ay, punay ka matin paray. Nagadumot tingay. Ay, magmagna ka nga ron din. Ay, saan nakapanawa na paray? Wine, bagi mong paray. Di kala na panunot mo't tinangyawid iti lasag para kanyak. Day talabagbagim ti pinanunot mo. Apay ayang agreklamo ka pay laing. Kitduata mo't amang sida ka na gito'y akukan. Amumot ato pula, jak makakinit iti tulang. Ay, kita nga rin ngamin analaing Oray pay. Sige, ito na minsan na mapanak. Puro lasag tumot tayo, tiyawid ko, para king ka. Kasta Ita, ano sampay lain tagigaw, pitidigaw. Wow! Kukod ti sidaan! Naragsak ka kwarong. Siyempre matanggal. Kat nagdakkel to pa'y tinted mo aplitim itay kanyak. Sumitlagay dumanon iti lapayag mo ti isem mo Anggal, naluto nga tanji kukod. Ay, wala dyan. Pa'y nga awan maglulutaw. Ngamangan mo't nung nalipatan ni Antibanang ti aglutaw. Pinakitain. Ay, banang! Ay, nakaluto kan. Nagkunang agluto ak. Di mo pa rinog yan tinagluto. Jak kaya ti agluto. Ay, apay nga kinay. Mabisinan ni Kwarog. Oray mabisinan kayo. Apay ta nakakusilap ka manay. Naalam gayam jay honorarium mo. Ang abdinakpay inikan oray 5. Apay kayat mo ti kwarta? Damagang pailaan. Nunang ilamlam magam Jak amo no sa dino. No ada dito'y bulsak di kwarta. Apay nga ilamang mau. Ikang kamanlangan. Jak aglut-luto no dinak ikan iti kwarta. Ay, ikan ka. War-warak man dito nakaigalutan na. Sino katamon tiwalit mo? Panyo itan analabaga tiwalit mo? Ay, may med dito itanalaglag na. Manotiket mo. Ay, limagasot no sa garibaw.
Pagpilyon nakpaila ang may... Ito, lima kasot. Ha? Inapwila ang tulutwag no Na- hasta. Naa. Aramidak pa'y anak kusal kanaksal. Ay, unay kan. Data, nayon natin siyang haribo. Ay, agyamanak, inteng. Sige, agluto akon. Inna po'y kansidaan para kada tayo atalaw, kada kuharog. Nagalisto kami tingno da kwarta. Sa dino ti papanam, kabadong. Di taman karuba. Tama pa nakagdamag-damag, maray. Anya ti damagaw? Si kaman tuo mo na pagdamagak, maray. Adda ka di amaw, nagkasar dito yung lugar tayo. Ada Kano nga? di may sa akasar, mapasamak inton umay atawan, dita abagatan. Di sumaruno akasar, dito'y laod, inton umay abulan. Ay, mabayag pa'y magayam. Apay nga men, Ay, kat mapanak manin agninong ina. Sayang dagiti kukaw. anya? Ay unay kan ba daw, tainibus mo manin di shampoo kan sabaw. Ay, kitwin na. Naskin gaya man na pang luwa ka mapanagninong itikasan. Agninong ka manay. Wain, mayat tagninaw. Tada maiyawit ko asidain ta. No puron tumula tulang. Saan ka namang yaw away? Tapuron tumula diguti pasidam kanya. Anya laki di na ya. Puro lusag itahan ti yawit ko tuyang. Mala, yawat mo, tay pabanglaw. Tagpapangluwak man pa. Darasay, tamapanakaon. Yakat ti maladaw. Asino kada kayo ti mangitulod kanya kanya kasaran, ni ilay. Sana siya. Ang dadapay, asa na siya? Apay ngagpipin na ti doon kayo umitay. Oho, di kan to pa'y nagbayad. Ha? Awan mo inted mo nga arkila di kanyak. Si kang harudin ko araw, ti mangitulod kanya. Pandara mo, dahil tricycle mo, tama pantay. Naglaing mga reklamo dahil kusip mo na ya. Diyak kaya, tatabadaw. Saan ka nga ito loud? Ay, at kwarta. Ipakitan pa'y nga umuna ti kwarta ma. At nga rin dito'y bulsa. Awan ka di, Chet. Awan kwarta na dayta. Amok nga awan. Uray naka-sputing ni tatabadaw. Amoklatan nga awan kwarta na. Magmag na ka na tatabadong. Ayawanin na, maladaw akaw. Sungay tulod ako na. Oho, agbayad ka pa ya. Diskumpyado kami kengkan. Linuko nak iday. Anya! Ay nakatabadong. Saan mo ngamin adadaalan ti panagtalak dagiti tao ken ka? Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sika ka di na itabuyay. Na isaroong ka manan dito'y kabildatan. Ha? Di na ka di mabigbig manaw. Nusak, adayo ka pa'y lang. Mabigbig ka. Ita, namagam nusak da ito'y. Apay ka di manin nga imay ka, buyay. Apay adamagam ngay manong. Si kantupay katadda kamat dito'y. Kasangsangpat mo pa'y lang. Makapasurunan ti panagsungsungbat mo. Saan ka nga ngagsalsaludsud Tapno saan ka masarun kanyak manong. Yung kamanlangan iti balandang kalinteng. Talaga ngay di papanak manong. Nagdamag ka lang amin. Agmano akapong banang. Ay nabayag adi ka inimbay dito'y balay barok. Isungarod nga imaya kapong. Ayan ka din yapong inting. Ay napanmanan ije barangay hall.
Ada ka di ibagam kan kwa na? Awan matkit di apong. Di na magkulaang. Tadyak ngamin makita ditoy. Ni Manong Kwarog kat nakita dita dalan. Ay, imbag man, tan nakalagip ka nga imay dito'y kabildatan. Sanak ang nakalagi papong. Imbaw nak ni ulitag ko. Tadda ngamin papananda. Awan kadwa kay di balay me. Ne, apay adida ka intugot ngay. No intugot dak. Di awanak kuma dito yapong. Ha? Ay, si kakit dimot nga ubeng. Ay, asino ka? Ay, anyat dumdumugam di tadalan. Di na ka di mabigbig apong. Agpada kayo kini Manong Kwarog. Di nakmat mabigbig. Eh, nakatalikod ka mga men. Anyat dumdumugam ko nakmanay. Kitaham ka di apong. Ah, Apay ang nagadungay guyot ti kuton. Apay nga maawit dati bukil tirik. Kitdakdakil tirik. Ngam isuda. kapag titinulungan da nga iguyod Saan damot nga awitan? Pangipananda nga itirik abumbunagan da. Ay, ibunag da iti balay da. Ta ada nakasaga na akaninda no pa nagbabagyaw. Nangalaan da nga iti ibumbunag da apong. Kumpormi so atuladam ida. Agdagat ka nagimpad ka tapno adan to taraon ma no madanon ti tiyempo. Wala pong. Tumpalak timbagam. Manong Kwarog. Adda ka di mat urnong mo para iti masakbayam. Ha? Napayadamdamagam pa'y dayta. Isu timbagan niya pong inting. Agimpun ka no. Tapnusan amabisinan to. Talaga mat nga iso ti aramidak. Pangalalama iti ururnong nga manong. Kumpromiditan na. Basta makita. Alaak. Kasta ti aramid ti kuton manong. Alaan damit yan yaman na makita da. Winbuyay. Tiko taon. Amin na makita da. Ibunag dalatan. Mayat ka di atuladan ni da manong. Una buyay. Tuladam ti kinagagat tiko taon. Agurnong kamat iti makan. Tapno adanto ka na minton pa nagtutudaw. Ay, hindak mamat nga rod mga alay ti adu nga urnungak amabalin nga iluto amakan. Pangalam ko mangay. Saan mo mat akabailan? Basit ka pa'y mate. Apay nga di kuton. Nagbabasit damat. Apay nga akabailan da. Apay day tabasket, apok. Papanam ka day? Ing nakagbiro iti mabalin nga iluto amakan apong. Kunan niya apong kan Manong Kwarog. Imbaunda ka ka day? Una pong. Isu amapanak. Tapno da maurnong ko. Ay, no imbagalakit din ni apong kan manong mo. Ala, mapangka, barok. Una pong. Intun sumang putak. Saan mo aparikot ti iluto makanan tayo intunal daw. Ay, nagsaya atin ngay nukasta. Inak nga ro din apong. Mapuno da ito yung basket iti ado amadengdeng. Naglawa bang kagda ito'y? Damula da karabasa, lubyas, tabungaw, kun nagdudumaan natin. Ay, punwak to'y basket ko. Mang purusak, takargak to'y dakala basket. No saan ko amawit? Di parang guyot ko, nakas itinaramid ti kuton, ako na niyapong. Nagdagsan ti baskita na puno iti agduduma mabali na madangdang. Kabil ko iti ref. Inton makay na nak. Inak tumanin mangala. Buyet, si kakadiday ka. Una pong. Ikarkargak dito yung ref yutin sangpet ko anat natang. Ay, kasta ka day. Ay na, saan ko nga ron aparikot ti ilutok inton aldaw? Una pong. Inak tumanin inton madamdama. Apay, ada ka di pa imbagan ni Manong kan apong mo nga alaam. Adu pa iti apong. Sige nga Rod, nasayaat mo't no ado. Tapno mabayag adi tay gumatang itinatag. Una pong. Numalak amin dagiday. Adu a. Hala, umay kapay nga Rod dito, taalaam ti kwartam. Ingka gumatang ititinapay kan soft drinks mo. Una pong. Makaininumak ngagpaiso ni ti soft drink. Nagpuros ka kadi itinat natang ijay banggag tuyak.
Saan maut? Adda ka din nagpurusan. At dangarad. Sino nga tinapan nagpuras? Ado ka day tinapuraos. Basit mo kidiya. Ang minununa andatan na nagpuras. Ay naglokon day ta nagpuraos. Makitak lang tapabayada. Di dati mulong nga nagmula kin naggaik. Ita tamabalinan. Mapanda mangalan. Ay sinalbag dagitan. Makitak tulang nga. Talaga pabayadak no asino man. Naglaingkit din ang mga lalatan. Uray kumaano ipakadada. Gumatangak man iti tinapay kan soft drink, kagawad. Anya ka di tinakitak nga iguyguyod mo itay, boyet. Di ka din ay karga iti dakala basket, kagawad. Wan, nadagsan samot. Nadagso na talaga. Jak mawit, isong guyot kon. Anya ka di dayjay. Nagdudumanat natang. Yung baglalaban mi. Ay kauwan ah. Isong arod nga inikanak ni Apong Banang iti gatang ko iti merinda. Anong kwarog? Ado timbunag kwa madangdang. Si Kangay, adda ka di matimbunag mo. Ha? Imbunag? Nangalamot iti imbunag mo. Ije po na manong. Ado ije balay dapong. Di ka mawatan. Nang ibunagam ako nam. Asino tinangtad kan kay tinatnatang? Imbagak ayang ang tadda. Napan ko yung bunag kunak. Nang ibunagam, aking kukwa. Saan ko nga mo ti aking kukwa? Basta yung bunag ko. Tay sumati ko na yung kanyapong inting. Ha? At daya yung bagami ang kaagibunag itinatang ti aking natang. Isumati ko nam. Tuladam ti ko tol nga agibunag iti kumpormidita. Kunamot manong. Yay! Nangalaan nyo ka di itiintad yo ka ni Boyet anak natin. Inteng, kwarog. Ha? Na. Awan mo't intad ko anatan ka ni Buyay. Ay, kwaraw. Ada intad mo ya? Awan maitang kail. Kat no ado ti insangpet na anak natin. Kuna na nga imbagayo ka no. Kunak ano intad yo kan kuana dagiti natin. Ay, iso siguro ti bagbaga na itay ngayon bunag na. Ay, nangalaan na nga rod ngay iti insangpet na. Nalpas. Damagan nyo kan kuana no nangalaan na. Ay, nagloko nga ubingan ngay. No nangalalaan na itinatnatang. Ay, Buyet. Nangalaam iti insangpet mo anatang ngay. Ije po na apong. Na, ay. Sa dino ti ayan ti po na ngay barok. Ije bangka gapong. Ay asino ti aking bangkag. Ay, nagaramit kan samot iti saan anasayat. Apayasa na nasayata ko na mapong. Kunayo mo't amay ti agurnong iti adwa taraon. Na, Ita, saan man na nasayaat? ay, ibagaman no asino ti aking bangkag. Diyak ka mo Nasaan ko mo ta dinamag apong? Kuna nga ni Manong Kwarog nga galaklatan iti makitak. Ay, dakas ti mangala iti di mo kukwa. Kunamot nga ni Manong Kwarog ang mga laklatan apong. Ay, di mo ulitin ti kasjay. Di mangala iti saan mo amula. Asino nga ta tinangala iti mula may ijay bangkag. Tinakaw da ka di timula yaw, maray. Kasta nga raw. No maamwak no asinaw, pabayadak tapno di agruam. Asino ngay nga ta tinangtakaw iti mula yaw. Day ta titakwatak no asinaw. Kasano ngay ti panang takwat mo. Agdamagak no asino tinakakita iti addain sangput na anak nateng andimot nagmula. Wen gayam. Damagman ni Buyet no nangalaan na itinatnatang nga insangpot na. Ha? Ti apo ko ni Maribanang? Wan, maray. Limabas kan samot iti batog ti balay da Maribanang. Wait, apay ka day. Ada ka di ibagam kinkuha na. Naibaga ni Marikwanang ang nakita ng addain sangput ni Buyet anak natang ije balay da. Kaya't mo asawan, di apo ko da mang bay tinagtakaw. Saan pa'y asiguradaw? Iso amapan ko damagang. Ay, ang kakarog damagin ay. Ang mga nusong agpaisaw. Ha? Talaga nga inak damagang.
Isuki da, hindi mo na nagburas. Anyaman nga tanti si Mangsang Bayan da dyan nga ubing dito kabildatan. Agtatakaw, Mike. Sa sino nga tatakin ko kwa iti inalan ni Buyik, anat natang? Rinaba ko lang ni Buyay. Napanmutin na nga lay timula ti sa balay. Ay si kantumot nga ben. Apay nga min nga imbagam amapan mangala, iti anyaman amakita na. Napayamot ngamin nga imbaga matuladin na ti kutaon. Ngay bunag na latan ti makita da ang kail. Ah! Jesus, parikot da ito Di tamot na panunot nga imuna ti imbaga ta iti ubing. Ay, kanya nga itan ti aramidon ta ang kail. Ay inton maminsan. Saan akong pormi ti bagbagata ka ni Buyik? Imbag ta nagkita ta maribanang. Nangalaan ka di ti apu kaum iti insangput na anat-natang. Dayta ita ti kayat mi amaamuan, Marey. Damagan me, no akin kukwa iti nangalaan na. Ang kunanamot adi na kano dinamag. Timula may kat karabasa, lobyas ken tabungaw. Napuros ti daduma. Pabayadak ata nagbanugan mi mag. Ay, dispensar, Marey. Bayadak ti innala di apu ko. Apay ngamin anagalalatan adi na impakadang muna. Rinabak ngamin ni Kwarog, ang mga lalatan iti makita na. Iso aday jay, nagtulnog mat jay ubeng. Ay sinalbag ako araw, laklakayanan, suruan na ti ubeng iti saan anasayaat. Ala, bayadak laangen, Marey, amanustan. Ay kawanan kasapula mo ngamin ti kwarta. Amumag, awan pagsapulan may ngagpadpadakin ni badungkaw. Binayada kon ka ni Marito yung tinala ni Buyet, anak natin. Mula da ayat ti inala ni Buyay. Wen, no saan nyo arinabak ti ubeng, di na ko mainaramid dayjay. Iso ano maminsan, pilyan nyo ti irabrabak yung kankwana. Nawatan nyo? Ay, ni Kwarog. Iso tinang raba. Uray si kamot ang kail. Na. Imbaga matuladan na ti kutaon, ang mga lalatan wadda makita na. Ay, saan kayo nga agpin na to doon? Amo yung nga ubing jay ta. Rabak mi lang matantay. Rabak ko nayo. Ang nakita yung matimbungan na. Sige, agkalintagan kayo pa, itagpada kayo ang balunatak. Na. Ayan, nantay baluna. No, banang. Saan mintun arabakan ni Buyet? Wanantay, Yay. saan min arabakan? Ay, amuyo lang aruden akas jay ti kasasaad na. Ang rabakan nyo pa'y laang. Ay, kwa. Ayan, ti panunot yaw. Ay, saan ang maulit? Promise. Wanantay, saan na maulit? Promise. Ay, Kapitan Ken Kwarog. Ti ubing, iwanwan itinasaya at asursuro. Adi mo katrabakan nga agaramid iti di umno. Ala sigay! Dinan tinagipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdanga. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kita tuyang. Saan matlatan nga agsuksukat ni Parinteng? Si kamag tilamad madlaw mo. Kahit po no, Mike, hindi pa napalabas alawas ang nalabaga at t-shirt na. Awan asiguraw ti pagsukatan na. Kapitan, nawag kayo di pagsukatan na. Di mo man dildilawon ni Kapitan. Tasi ka, sukat ka, sukat.
Siya mangarog ti marigrigatan nga aglablaba. Agsukatak tadugam ti pagsukatak. Puro barbaraw, dagiti badaw ko naman. At da ibagakan ka, Maray. Ngam di mo ibagbagakin ni Maribanang Anya dayta, Maray. Di mo ibagbagakin ni Kapitan. Anya nga min dayta. Saan samot ngagsuksukat ni Kapitan? Kaumo nga main. Makabulan di bado na sana sukatan. Ay, anyamot ni Maribanang tadi na lang maigatangan ni Kapitan iti pagsukatan na. Jak amo, Maray. Tadyak mo't damdamagan dayta ka ni Maribanang. Ngam amo, Maray. Uray no saan nga agsuksukat ni Kapitan. Tanagagad kan na anos. Diyo aya makita dagiti nagado a proyekto na. Ayan na ngay dagiti proyekto na, Maray. Dayta ngay na ipatakder awiting shed a paglinlinungan. Ay, dayta. Kanday ta kalsada pagpagnaam. Oray pa'y ado ti proyekto na. Saan mga agsuksukat? Awan lata. Sanak man lang abilib iti kasta Kapitan. Asino ti mabalin na pagluganan nga agpailay? Ay, ni Chip Kwarog Naka-spooting ka magtatabadaw. Nay, apay itamla madlaw. Inaldawang ma, naka-spooting Ay, Chip, kano inaldaw nakasapatos ni Tata Badong. Kasla mapanagaram. Magmantamom ko sa'y. Na, abak na tapay, Chip. Ni, Sige, tatabadaw. Aglugan kan. Tay tulod ka di papanam. Mare, ninsamot pari badong dyan naglugan ijay tricycle ni Kwarog. Wan, Maray. Kano inal daw ama mapan ijay ile ni Kabadong. Anya nga iti aramidan na ijay. Day tati jak amaw. Kan amaw, Maray, naka-spooting nga amapan. Aya, Ha? Jak amo ano apay abay-bayan mat ni Marito yang. ay amangan mo't numapan ngamin agtrabaho. Di ko namkit day. Apan agbirok iti chicks na Ay sos, kasanon numaamuan ni Marito yang dayta. Ay di mo la ibagbagan Maray, takapanunutak laang dayta. Ay, niinteng, jak pagsuspitsaan nga agar aramid iti kalukwan. Wen tadi mo agsuksukat. Ay, saan asyak tinangibaga iti dayta ni Marito yang. Ay, inuyaw naman niinteng. Damdamagan na nga rod kanyak, no apay ka no saan nga agsuksukat ni Kapitan. Ay, patigayam day dya abanag. Dinilaw na pay. Apay, awan ay pagsukatan na. Di mo ka di maigatangan ni Tibado na. Ay saan asyak tagdamdamag Maray, ni Marituyang, indanon ko laang kan ka. Ay, kita man. Uyawan kan pag-iistoryaan da kan dagiti kabaranggayan tayo. Taapay manan. Saan ka kanungamin nga agsuksukat? Anya, saan? Kano hindi na udi ang nagsukatak? Idin sa last month day jay. Nagadumot ngamin ti badom. Ngam no apay adagiti nagdadaan abadbado ti kay kayat mo nga isusuot. Ibagam ka dagiti manguyaw kanyak nga uray sanak ngagsuksukat ta bagay kaw. Di kan tupay ngamin makapagdigos mo't. Agdirdiram usak tupay. Ay, syakpay kit din ti bagaan dagiti tao. Ibagada, abay-bayan kakano. Ha? Ay, di mo latultuladan ni kumparim abadong. Inal daw ang nakaisputeg. Apay kumatulad ket puro kalukwan ter aramide na dadya tao ije ilay. Apay di mo amuday ta. Agudong kamay, Maribanan. Ay, winman, mare. Awan mo't igam mo a basket. Sa anak amakichinda iti si daun may, Maray. Mapan ko la igatangan ni Badung ko iti baro abado na. Kasta? Agpagpagatang manungkag iti baro at t-shirt na. Ay, kat igatangam Una, Maray, tapno saan amay padakin ni Kapitan asaan ngagsoksok at.
Ay kat numapan ko mat igatangan ni Inteng iti baro abado na. Ay kastaya. Ada igatang mau maray. Adda, kat daytoy basket nga awit ko. Punwag kadagiti gatangak abado na. Naghadon ngay. Apay, kunam bugbugoong kas kadak kukot ti mapan ko gatangan. Bado ni Inteng, mare. Aya, nasaya at tapno adamot pagsukatan ni Kapitan. Ay! Nga Ay! Wow! Nagmayatag na ito'y ginatang mo abadok tuyan. Pagbagay ko Impadas maud. Kasla nagbali na kabaraw iti da ito'y ang ginatang mo t-shirt ka tuyan. Isuot mo dayta tapno sanda ka adilawon dagiti tattao. Una, diyak kayat ti maipada, hindi kumpare nga intay, ngawi-uyawin da. Tamalaksid na saan nga agsuksugan. Saan pa nga agdigdigas? Itain ta, nupod numot laang ngay gatangan ni Maribanang iti baro abado na. Batya mat. Daya igatang da. Haguray mang kiday, tagsukatang mat. Na, tapay ngagsukat ka, sa dinaw ti papanam. Kit inak mo't ipasikat da ito'y ginatang mo abaro at t-shirt ka. Apay, saan mo kaya't ngipasikat ka? Ay, pasikatam ni Kapitan. Saan nasikat, kaya't ko ang mangitulod kanya. Maditi kas tango galing patabadong. Napili ka iti driver, pagpatulod na tricycle driver. Mapilit na kaya. Nudya nga rog kaya't pagluganan dahi ta tricycle ba? Kawaswasing ko pa'y. Ayan na ni Kuaraw. Isaw, ti kaya't ko ang mangitulod kanya. Ada nga rod aramiden na. Kung dumalpas to na, diyan aramidin na. Isakduan na nga rod ni Apo Kapitan iti pagdigos na. Ay, way. Isumay, dahil nakaawit iti doa nagdadakilatin ba? Nasaya may, tapno agdigo sa inyang na. Inteng, anya pa'y lati aramidam dita. Inka agdigusan Kita anak kakukutak. Una bitin. Taapay ngamin nga agkukot ka, kat imalaldawan. Malaminak nga rod. Ay, una yan. Nakasakdo ako ni ti pagdigos mawang kang. Oh, nangag mo ni Kwarog. Sa anak pa'y nga agdigos ita. Nagkuna asaan. Tumakder ka ditan tamapan ka agdigos. Sa anak pa'y laan na kasagana. Kat, kaano ka nga rod nga agsagana? Inton, Ay, ingkan ko na. di nak pa'y amumat akaasyan ba ng dungo? Mapan ka, when daw kayat mo ti balunay, Ha? Ha? Awan la sa balin apagpilyan. Iso ang mapan ka. Dadasal. Kasano nga makadigos ka ang kail? Katlislis siya mat kadabuyat mau. Shh! Di mo pigsan tamangag ni Anthem. Kuna na nga rog nagdigos ka, ang lislis siya mat tadanaw. Kwarog, di mo pigsaan kunakmay. Kwarog, nalpasan ang nagdigos ni Uncle Mau. Uwin ko nam. Dakas ti ang gulbud ang kail. Ha? San pa yan, tay? San pa yan nakabuyat? Apay akas ta ti imbagam. Ay damagam man, no kayat na nga umay ti balunat. Nangagmaw? Iwanin, kaya agdigos ako na. Ipilit yung tumit kaya jak nga ron kaya ti agdigos. Ay, una yan. Nagmaya ti angin dito yung ti barangay hall. Kaslada ka digdigos na. Ay, isak day ta kagawad. Timaraki kamot ang nagdigos, Kapitan. Dandani saan ka na bigbeg. Kita am kadi da ito'y badok. Wow, na, kabarbaro Una, ingatang anak ni Banang. Kan nakasapatos ka pa yan. Kapitan matlati panaglang-lang ako. Sigurado asaan na kan nga uyawan ni Maribanang. Ang da ito'y santi maudi pa nagdigos ko. Na, ay apay ngay. Naglamin. Binantayan na pa ni Banang kabayatan ti panagdigos ko. Hey? Ada siguro igam na abalon at anya, Kapitan. Ay, sigurado Ay na, Kapitan.
Nasaysaya at no kanayon ka nga agdigos, iti kasta nataer kalatta. Napilit yung butlaan ng uncle mo nagdigas. Waing tatabadaw. Kat no nagungat ni antik ang nakabantay. Ay, kat medyo nabang lumang nga rodin ah. Pinagsukat na pa yan. Nasayad mo da. Sige nga raw, itulod na ko di jay ilay ko raw. Sa dino ti papa na medya ilay. Ay, kat di jay sigo da. Amom lang nga rodin, damagan pa ilang mate. Aywan gaya man niya. Sige, lumukan ka ang tatabadaw. Nakitam ni Tatam Abadaw. Kapampanaw da makanikwaraw. Nangag ko ngagpaili da kanaw. Agpaili manan. Kawain. Kain amuyaw na natuyang. Hmm. Ada nangag ko atungtungan da kani Chip Waraw. Anya dayta. Ada sikreto ni Tata Badong. Nila ang Chip Waraw ti makamaw. Imbaga na dayta. Mapan kano ag chicks. Oy. Ha? Ha? Makaung-ungetak nga talaga iti dayta nga imbagam. Ay, rumbang ang makaungot ka ana natuyang. Saan anasaya at daytay ang mapaspasamak? Iso anas ka natakwatang. No asino ti chicks ni Tata Badong. Baray, adda ni kwarog dito'y balayaw. Adda maray, adda ije kusina, agur uray iti maluto amakan. Kasarita ko mamaray, numabalay. Ay wen umunag ka maray. Ay saanan, urayik laangan dito'y ruwar. Dito'y ti pagsaritaan may. Sige, taayabak. Kwarog! Kwarog! Abiyantay. Umay ka dito, itakasarita na kanina na matuyag. Kaming. Aw, apay na natuyang. Ala, panawan kayo pa ay. Sa dinaw ti pangitultulodam kin ni Tatam Abadong ijay ilay. Ha? Ay, jak mabalin nga ibaga. Tapay asaan, Saan nga rod ka now? mano ayat imbayad na kin ka. Imbayad? Ay, sana ngagpapabayad. Heh, adakit kwartak dito'y kwaraw. Ay, wine. Baybayadan nak ni Tata Badong nga gulimay. Umanay mo't siguro dayto'y limagasaw. Ha? Tapno ibagam kanyak tipod na, wanya, kwaraw. Una na natuyang. Ado daytan. Ang sakbay nga iyawat ko kun ka dayto a kwarta. Ibagampay, no sa dinaw ti pangitultulodam kin ni Tatam Abadaw. Ay, di mo ibagbaga nga imbagak nga rod, ah. Saan? Apay kit din niya ibagak. Kwa, itultulod ko ijay ayan ti chicks na. Chicks na! Una na. Pero si chicks ko naman. Kaslamat nga minbaro ni Tata Badaw. Kanayon na naka-spotting. Anay ka, anay ko tuyangay din na mo pangurin na na. Anay ka. Ouch! Magnaka! Tamapan ka kin ni Kapitan! Kapay pa lang. I-report ko kin kwa na tar Arabidaw! Ibabay nakman din ako na account. Rombang langgan ka! Ayun na yan. Balay! Ayun na. Binitibit mo ba ni Pare Badong? Apay ngay. Ay, sus! Dakal ti basol na kaniyak, Kapitan! Dakal! Ay, amok noan niya. Ay, tulungan na mo na paray. At dangarudan ni Marituyan, pare. Nagbiro ka pa ilang iti sa balay. Ano ngayon ngay? Kapitan, kayat kong agmulta ni Badong iti 5 ababoy. Kat kokwak amain. Naa. 5 ababoy. 5 pig. Anya. Kalpasan na, nawayan apumanaw. Yay. Makamaun iti biyag na. Ngaman, jak kayatan ngagsublipay ijay balay, ag sinakamain. Ay, sus. Kasaluitan ngay, pare. Ay, tuyang. Ay, saan mo ta? Pakawanan na ka diya. Sana na maulit pa ay. Di na kumamit isinsina. Please. Ay, tatabadong, anya ngay ita. At dalangarudan asawam, naisam kapayla iti chicks. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo.
Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Voichi Paklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.